International Church of Christ din sa Baybay City. Akong pasalamat sad ngadto sa akong tinamod nga kaatbang nining moong diskusyon si Brad Silverio Introso ug sa mga kauban diha sa Baybay Church of Christ. Og ako sang pasalamat ug pagumusta sa ato mga kaigsuonan dinhi sa Baybay Leyte nga mitambong karon nining moong debate kon diskusyon. Dako ang akong kalipay nga gipagayon kining moong panagbayloay sa mga nahuna ug baruganan. Kaya akong gilantaw nga pinaagi niini mudakong atong kasayuran sa baruganan sa matag usa. Ang akong pagpabarog nining moong tema akong gitumong ngadto sa duha ka grupo sa mga tao. Ang una ngadto sa akong makaigsuonan nga mga Katoliko aron mas mudakong atong kahibaw o paghatag og bilin nining moong kahimanan sa kaluwasan o pagsanto sa atong kalag nga gitukod og gibilin ni Kristo diha sa iyang simbahan. Sayod ako og mao sa obserbasyon sa daghan, mapari man o malayko, nga daghan sa mga Katoliko ang bulinya sa pagpangalawat, apan dili ingon na nakadaghan ang muduol sa pagkumpisal. Hinaot nga pinagi nining mong diskusyon, atong mapaladman ang atong kahibaw sa atong magkaigsuunan nga mga Katoliko. Ikaduha ngadto sa atong magkaigsuunan nga nahimulag kanato sa pagtuo. Ato silang gitawag nga maigsuon kay atong gihunahuna o atong gidawat nga sila usab nakadawat sa balidong bunyag. Busan hilambigit sila sa usa ka paagi sa misteryo sa Santa Iglesia. Pero ato silang gitawag usab nga nahimulag nga maigsuon tungod kay wa man sila magbaton sama kanato sa hingpit nga kamatuoran o kahimanan sa kaluwasan nga ato makaplagan diha sa matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Kung daghan sa mga Katoliko ang walay igong paghangop sa gahom sa pagbasaylo, nga gihuptan sa ministro simbahan, daghan usab diha sa hutong sa tong kaigsuonan nga himulag kanato sa pagtuo, ang misalikway ug wala modawat nga mga ministro sa simbahan nakadawat sa gahom sa pagbasaylo sa mga sala gikan sa atong Ginoong Hesukristo. Nining mong debate mo'y akong tahas ang pagpamatuod pinasukad sa kasulatan nga ang mga pari sa Romano Katoliko maong gihatagan sa itong Ginoong Hesukristo sa gahom sa pagpasaylog sala sa mga tao. Ang panudlo sa simbahang Katoliko labot sa sakramento sa pagkumpisal, nagsukad sa itong pagtuog kahibaw, ang usa ka tawo nga nakadawat sa paghugas sa iyang makasalanan pinaagi sa sakramento sa bunyag, nagpabilin gihapon nga gawasnon, nga mahiagom gihapon siya sa tintal sa yawa. Busa tungod niini ana ang posibilidad nga siyang nga nahugasan o napasaylo na sa iyang makasalanan, pinaagi sa sakramento sa bunyag, makahimo sa pagpakasala o kinidili lamang sa gagmay nga mga sala, kundili dunay higayon sa mga dagko nga ugbugat o grabe nga mga kasalanan. Ang atong rason, ang atong kasanitian, o ang Diyos nung pagpadayag, pulos nagmatuod niini. Ako, mga akong kaatbang karon si Brad Silverio Introso, o si bisan kinsa kanato, dunay posibilidad alang stiluyo nga grabe nga kadautan. Kining maong kamatuoran gipahibaw kanato sa atong Ginoong Hesukristo o babasa kini nato dinha sa ebanghelyo. Pananglit sa San Marcos kapitulo 9:43. Si Jesus mingon, busa ko ng usa mo kakamot makaangin kanimo sa pagpakasa, putla kini. Kay mas maayo pa kanimo nga mosulod kas kinabuhi nga usahay kamot kaysa sangkap ka kamot apan mahiadto ka sa impyerno. Ngadto sa kalayo nga walay pagkapaw. Sa San Marcos kapitulo 10:19, ang grabing kadautan gisgutan sa napu kasugo nga mo'y tubag ni Jesus ngadto sa batanong dato. Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, ayaw panlimbong, tahura ang imong amahan o ginahan. Si San Pablo sa makadaghan may pahimangno sa unang mga Kristohanon, batok sa mga dagkong sala nga mahimong makahipagawas kanila gikan sa gingharian sa langit. Niadtong mga Kristiyano dito sa Roma, basa nato sa Roma kapitulo 8 versikulo 13. Si San Pablo may pahimangno, kung magkinabuhi kamo minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Ngadto sa mga Kristiyano dito sa Corinto, si San Pablo may sulat usab kanila. Matod niya sa ulay duha-duha na sayod kamo, nga mga udautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw limbungin inyong kaugalingon. Kay mga tao nga makigilawason, o nagsimba sa mga Diyos-Diyos o mga mananapaw, o makikilawason sa si kalalaki o si kababae, o kawatan, o hakog, o mga palhubog, o malapason sa balaod, dili makasuod sa gingharian sa langit.
1 Corinto kapitulo 6 bersikulo 9 ngadto sa 10. Sayang suwat ngadto sa taga-Galacia susama gihapon ini nga tono ang pagpahimangno ni San Pablo nga kinahanglan nga sila maglikay sa dagko nga pagpakasa. Matod pa ni San Pablo, sayon kayong pag-ila sa buhat nga itong nagsunod sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa malaway, hugaw, hilas nga mga buhat. Ingon man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos o sa pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa labas ng pangandoy, ug ban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidanan ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto. Ang nagbuhat niining mga butanga walay dapit diha sa gingharian sa Dios. Mga igsoon, mabasa kadto nato sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 19 ngadto sa 21. Angay nga bantayan nga gisulatan ni San Pablo niini, dili mga pagano, kundi mga binunyagan ang mga magtutuo. Mao kining hinungdan nga nung si Jesus nagtukod sa sakramentos pagkumpisal aron nga mga dagkong sala nga nahimo human sa bunyag makadawat sa kapasayloan. Sa akong pagpamatuod nga mga pari sa Romanong Katoliko may gatagan ni Kristo sa gahom sa pagpasaylog sala sa mga tao, wala nako kini o dili ko kini ipasukad sa usan lamang o nag-inusara nga teksto sa balaang kasulatan. Kundili nga kini siya ang dili kalikayan nga sangputanan kon konklusyon nga sa atong pagtuki o pagtuon sa gipadayag kanato diha sa kasulatan. Ang akong pagpabarog, wala na ako ipasukad sa usa lamang ka argumento, kundi sa kadina sa 5 ka mga argumento nga mao kining mosunod. Una nga akong ipamatuod dinhi nga si Kristo mipili sa mga apostoles sa makita nga paagi og sila iyang gitugyanan sa iyang misyon og sa gahom sa pagpasaylo sa mga sala. Ikaduha nga si Kristo mibuot nga mong gahom sa pagpasaylo, dili kini siya mawa pagkamatay sa mga apostoles kundi kini mapadayunon diha sa iyang simbahan. Ikatulo nga si Kristo mibuot nga mga apostoles mupili usab og mga tawo nga mosunod kanila diha sa ilang apostolikanhong ministeryo ug mopadayon sa ilang buluhaton ug kini pinagi sa usa ka makita nga timaan nga mao ang pag-ordinar ngadto sa pagkapari o pagkaobispo. Ikaupat nga ang mga pari ug mga obispo sa simbahan Katoliko mao ang lehitimo nga mga sumusunod sa mga apostoles nga masubay nato pinaagi na nang walay bugto nga kutay sa pagpandong sa mga kamot o pag-ordinar ngadto sa pagkapari o pagkaobispo. Busa ang dili malikayon nga konklusyon na mao nga ang mga pari ug obispo sa simbahan Katoliko gisuluban usab ni Kristo sa gahom sa pagpasaylo sa mga sama sa mga apostoles. May igsoon nga rin kita ni atong unang punto nga akong diskutan. Nga wali ko nako nga ang unang punto din nga akong kadina sa mga argumento nga si Kristo mipili sa mga apostoles sa makita nga paagi ug sila iyang gitugyanan sa iyang misyon sa gahom sa pagpasaylo sa mga sala. Kalabot ni ini maayong masayran nga ang unang misupak batok sa gahom sa pagpasaylo sa sala nagikan kini siya sa mga eskriba sa mga magtutudlo sa balaod nga makaaway ni Kristo o budili sa atong Ginoong Hesukristo. Sa dihang si Jesus miingon ngadto sa paralitiko, anak, gipasaylo na ang imong mga sa. Matod pa sa kasulatan, may pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod dito og nakaingon sila sa ilang kaugalingon nganong nangahas man siya sa pagpasipala sa Dios. Walay tao nga makapasaylog sala kundili ang Dios lamang. Apan nasabot dayon ni Jesus nga ang ilang gihuna-una busa siya miingon kanila, nganong naguna-una man kamong sa ingon, hain may masayon. Ang pag-ingon ba ngadto sa paralitiko, ang imong salagi pasaylo na, ang pag-ingon bangon, dadang imong gigdaan ug lakaw. Karon ipaila ko kaninyo, nga ang anak sa tao at dunay gahom, dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa sala. Ato gatong gikutlo sa San Marcos kapitulo 2, bersikulo 5 ngadto sa 10. Dinhi si Jesus mihimog milagro ang pagpakita nga siya dunay gahom sa pagpasaylog sala. O kini nga gahom gamiton dili lamang didto sa langit, kundi dinhi usab sa yuta. Kini nga gahom iyang gipaambit ngadto ni Pedro o sa ubang mga apostoles. Mabasa nato San Mateo 16:19, San Mateo 18:18. Last 10 minutes. O ang dayag nga paghatag ni Kristo sa gahom pagpasaylog sala, iya kining gihimo human siya mabanhaw.
Ang atong Ginoo ipakita siya ngadto sa iyang mga tinunan sa mga apostoles nga nagatigong musuod sa lawak ug miingon. Mainyo untang kalinaw, ingon nga ako gipada sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug inyang gihuipan sila og giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. San Juan kapitulo 20, 21 ngadto sa 23. Dinhi si Kristo may pahimugat sa labing yanong nga mga pulong. Sa mga pulong sala, sa mga pulong gipasaylo, o sa mga pulong wala pasayloa. Angon sa iyang gisulti pinagighulad pamuong didto sa San Mateo 16:19 ug San Mateo 18:18, iya kining giklaro nga may aplikar ngadto kining paggapos paghubad ngadto sa mga kasalanan. Si Jesus may pasiuna sa paghatag sa gahong pinagi sa pagdeklarar ang misyon sa mga apostoles sama sa misyon ngayong nadawat gikan sa Amahan og kini iyang gituman. Kay matod sa itong Ginoo, ingon nga kung ipada sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Karon walay duda nga si Jesus mianhi sa kalibutan aron paglumpag sa sala ug daghang iyayon nga siya mipasaylog mga sala sa mga tao. Pananglit San Mateo 9:2 ngadto sa 8, San Lucas kapitulo 5 bersikulo 20. Busa ang pagpasaylo sa sala nalakip usab kini siya sa misyon sa mga apostoles. Si Jesus dili lamang kay mideklarar nga ang mga sala na pasaylo na, kundi siya mihimo yun sa pagpasaylo sa mga sala. Busa ang mga apostoles giatagan sa gahom dili lamang aron pagmantala ngadto sa mga makasasa nga napasaylo ng iyang mga sala, kundi sa paghatag sa makasasala sa pasaylo. Mao kini siya ang libing yano nga atong masabtan sa mga pulong ni Kristo nga nag-ingon, kung ang sala sa mga tao inyong ipasaylo, kini na pasaylo na. Kung ang ilang sala wala ninyo pasaylua, wala usab kini mapasaylo. Karon nga rin kita sa ikaduhang punto sa akong argumento. Nga si Kristo mibuot nga mong gahom sa pagpasaylog sala nga na iyang gitugyan nga sa mga apostoles. Nga dili kini siya muhunong pagkamatay sa katapusan nga apostol. Kung dili usa kini ka mapadayunon nga katukuran kung institusyon sud sa iyang sibahan. Tinaw kayo gikan sa mga pulo ni Kristo nga mga apostoles naghupot sa gahom pagpasaylog mga sala. Apan ang mga gahom dili usa ka personal nga katungod nga mawara diha sa ilang kamatayon. Ang maong gahom gitugyan ngadto kanila diha sa ilang katungdanan isip mga panguho sa iglesia. Ubusa kini usa ka permanente nga katukuran o institusyon diha sa simbahan. Dili minus ka mapadayunon sa misyon sa pagbunyag o sa misyon sa pagtudlo sa katawhan. Nga mo'y gimando sab ni Kristo sa iyang matinunan sa San Mateo 28:19-20, San Marcos kapitulo 16, bersikulo 15 ngadto 16. Si Kristo nasayod nga bisan nga sila nakadawat sa pagtuog sa bunyag, mahimo nga sa panahon sa mga apostoles, usaylo na niini, mahulog ngadto sa sala, ug busa nagkinahanglan sa pasaylo aron maluwas. Busa dayag na lang nga mo'y tuyo ni Kristo nga maong gahom sa pagpasaylog nga sala, mahipasagikan sa mga apostoles ngadto sa ilang mga sumusunod ug nga kini gamiton samtang anaa pay makasasa diha sa iglesia ug nga kini nagpasabot hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ikatulong punto sa akong argumento mao nga si Kristo mibuot nga mga apostoles mupili usab sila mga tao nga mosunod kanila diha sa ilang apostolik kanhon nga ministeryo. O ila ka ng gihimo sa makita nga paagi, visible sign of the transmission of authority which the apostles received from Christ to their successors. O ila kining gihimo pinagi sa gitawag og pagpandong sa mga kamot nga atong gituhuan karon nga mao ang pag-ordinar ngadto sa pagkapari o pag-ordinar ngadto sa pagkaobispo. Mao nang diha sa balaang kasulatan atong namatud-an nga pinaagi sa makita nga rito sa mga pagampo o pagpandong sa mga kamot, ang mga apostoles nagpilig mga kaabag nga musunod kanila. At mabasa mahitungod sa unang mga diakono, kadtong 7 ka tawo nga napuno sa Espiritu Santo ug sa kaalam. Nga matod pag ipadala ngadto sa mga apostoles, o ang mga apostoles nagpandong ug nagampo kanila. Nagpandong kanila sa ilang mga kamot. Buhat kapitulo 6, 3 ngadto sa 6. Sa dihang San Pablo ug si Bernabe ipadala ngadto sa una nilang misyon. Last 5 minutes. Ang mga pangulo sa iglesia dito sa Antioquia, matod pa nagpuasa ug nagampo ug ipandungan nila sa ilang mga kamot si Bernabe ug si Saulo ug unya gipalakaw sila.
Buhat Kapitulo 13, versikulo 3. Sa Buhat Kapitulo 14, 23, ato sang mabasa, nga sa matag iglesia nagtudlo silag mga panguo, ug uban sa pag-ampong pagwasa ilang gitugyan sila ngadto sa Ginoo. Mao nang panahon sa apostolikanhong mga katuigan, dili sa bisan kinsa nga mubasa sa Biblia ang mahimong panguo, kundi kinahanglan nga sila gipili o gipandungan sila makamot sa mga panguo nga nag-una kanila. Mao na siya ang dayag nga pagpadayag nga atong magkutlo gikan sa balaang kasulatan. Ngani ko sa ikapat ka punto, nga mga pare ug mga obispo simbang Katoliko maong lehitimo nga masumsunod sa mga apostoles nga masubay pinaagi na ng walay bugto nga kutay sa pagpandong sa makamot kon ordinasyon. Mahitungod nini ang kasaysayan si Kristiyanidad nagmatuod niya nang walay bugto nga kutay sa mga nahimong panguo sa simbahan pinaagi sa pag-ordinar. Ang Iglesia Katolika sayon nga makapakita ang iyang mga pari obispo karon moong tumoy yan ang nagpadayon kataas nga kutay sa mga tao nga nakadawat sa pagpandong sa makamot. Ang Iglesia Katolika sayon nga makapakita nga ang mga pari nga nagalagad sa iyang parokya lehitimong ipandungan sa makamot sa usa ka obispo. Ang Iglesia Katolika sayon nga makapakita nga ang mga obispo nga nangalagad sa matag diocese lehitimong ipandungan sa makamot sa laing obispo nga nag-una kaniya nga gipandungan usab sa lain pang nag-una pang obispo atras sa mga panid sa kasaysayan. Usa kini kabutang nga walay tawo nga naa sa iyang maayong paminsar ang mulalis. Mao kana mangigsoon ang 5 ka dugukan. Balikon ako nga akong pagbabarog, wa na ko ipasukad sa usa lamang ka teksto sa Biblia. Kundi ako kini siyang gipasukad na ng 5 kakutay sa mga pangatarungan. Una nga si Kristo pili sa mga apostoles sa makita nga paagi o nga sila gitugyanan sa iyang misyon sa gahom o sa gahom sa pagpasaylog sala. Usa sa mahimo sa atong kaatbang nga malusno kining akong gibarugan. Mao nga kinahanglan iyang nigaron nga ang mga apostoles nakadawat gikan ni Kristo sa gahom sa pagpasaylog sala. O kinahanglan hatagan kita ni eksakto nga husay niadtong mga puong nga gisulti ni Kristo sa Juan Kapitulo 20 22 ngadto sa 23. Kung unsaon niya pag pasabot ang giingon ni Jesus ngadto sa mga apostoles, kung ang sala sa mga tao inyo gapasaylo, kini na pasaylo na. Kung ang ilang sala wala ninyo pasaylua, wala usab kini mapasaylo. Kay mao kini siyang Katoliko nga baruganan o Katoliko nga pagtuo. Ngani adtong mga palunga gihatagan ni Kristo ang iyang mga apostoles sa gahom sa pagpasaylog sala sa mga tao. Way gipinig kung kinsang tawhana. Kay miingon si Jesus kang bisan kinsang sala. O walay gipinig kung unsang matanga sa sala. Kay miingon si Jesus kung ang sala o kang bisan kinsang sala ninyong napasaylo na. Kining maong gahom, usa ka gahom nga sama og hukmanan. Ang pare das kung pisalan mulingkod ingon nga maghukom ug maninaw siya sa kahimtang kung ang makasasala nga misugid siyang sala ang ngay bang hatagan sa Diyos ng pasaylo o di. O ang ilang hukom, aprobahan sa langit. Kaya may ingon si Jesus, kung ang sala sa mga ito inyong ipasaylo, kini na pasaylo na. Kung ang ilang sala wala ninyo pasaylo, wala usab kini mapasaylo. Last 2 minutes. Ikaduhang punto, agi pagsumada ni akong pagbabaro, nga kadtong gahom nga nadawat sa mga apostoles, gibuot ni Kristo, nga dili kadto muhunong pagkamatay sa katapusan nga apostol. Kung dili kadto siya tungod kay gihatag ni Kristo kanila, dili alang sa ilang kaugalingon, kung dili alang sa mga makasasa nga nangita sa Dios ng pasaylo. Mao nang samtang dunay makasasa diha sa simbahan, nga nangita og nagkinahanglan sa Dios ng pasaylo, kinahanglan anaa kanang maong institusyon. Kinahanglan anaa ang maong gahom sa pagpasaylo sa mga saa. O mga apostoles, mipili sila mga sumusunod, pinaagi sa sagrado nga pag-orden, pagpandong sa mga kamot. Mao ka na sing termino nga gamit sa kasulatan. Pagpandong sa mga kamot nito mga tao nga ilang dipili, ngadto sa sagrado nga ministeryo sa apostolikanhon nga misyon. O ang mga pare sa simbahang Katoliko, makapakita sila nga sila giordinahan sa mga panguong nga nag-una kanila o kanang pinandungay sa kamot, mapaatras ka na nato balik sa panahon sa mga apostoles.
Mao kana siyang ebidensya kung kaligunan nga gitunol ka na to sa Iglesia Katolika. Nganong minangaha siya sa pag-angkon nga ang iyang mga pare karon dunay gahom sa pagpasaylog sala. Kay sama ang mga pare karon naa sa dakong kahoy ang simbahan. Ang mga pare karon maong salingsing pero mapsubay nilang ilang kagikan ngadto sa ugat, ngadto sa gamot. Nga walay bugto, nga kutay sa pagpandong sa mga kamot. So nagtuo ko nga dili lisod ang pagpabarog nining mong tima. Nga akong pamatudan nga mga pari sa Iglesia Katolika o sa Romano Katoliko, dunay gahom nga nadawat ni Kristo sa pagpasaylog mga sala. Tingali ang atong igsuon, muingon siya nga ang mga apostoles lang mga gihatagan nato. Wa man diha ang mga paring Katoliko. Well, sa pagmando ni Kristo sa mga apostoles, panlakaw kamo bunyagi sila. Sangan, samahan sa anak Espiritu Santo, ang mga apostoles man sa iyang giingnan nato, niyang ano ni apil man takaron. Mao nang makita nato nga kanang pagwali, kanang pagbunyag, gibuot ni Kristo nga kanang magpadayon, og mausab ang gahom sa pagpasaylo. Gibuot ni Kristo nga kini magpadayon. Time's up. Okay, so daghang salamat Brother Ramon Gitamundok sa imong pamahayag. O karon mga kaigsunan, oras na nga dunay mga pangutana ang atong igsuon gikan sa negative side. Atong igsuon Brother Silverio Intruso from the Church of Christ. 10 minutes questions. Okay. Mayong hapon sa tanan. Mr. Gitamundok, nakasabot ka ba sa tima nga imong gipamatudan o nagpamatud ka kay wa ka makasabot? Tubag? Okay. Salamat kayo, Brad, no, sa imong maayo nga pangutana. Kana imong pangutana, muta na academic. Kay dili ko mubarog nining atong debate karon kung wa ko makasabot sa tema nga akong gibarugan. Okay. O sa imong pangutana. Okay. Kay nakasabot ka man sa tima nga imong gipamatudan. Pangutana, kanusa gihatagan ni Jesucristo o gahom ang mga pari sa pagpasaylog mga sala? Bueno, salamat kay Brad sa imong follow-up question. Kung ang tubag na ng imong pangutana mao ni, kung naminaw pa ka sa akong gipabarog kaganiha, di na nimo ang ipangutana. Kaya akong gipahayag kaganiha, nga ang akong pagbabarog din wala ko'y pasukad sa usa ka bersikulos Biblia, kundi itong 5 ka kadina kung kutay sa mga argumento. So katong taka mo specify sa imong pangutana. Ang akong pangutana sumala sa tima nga imong gipamatudan. Matod nimo. Pamatudan ko nga ang pare sa Romano Katoliko gihatagan o gahom ni Jesucristo sa pagpasaylo sa mga sala. Pangutana, kanusa gihatagan ni Jesucristo ang mga pare o gahom aron sa pagpasaylo sa mga sala? Bueno, ako nang gitubag ang imong pangutana, pero imo manggisubli ang pangutana, tubagon ta ka. Akong puna nang akong tubag aron ka makasabot, no? Ang akong pagbabarog mao nga una nga si Kristo mihatag sa mga apostoles gahom pagpasaylo. O gibuot ni Kristo ang kini magpadayon diha sa simbahan. Ang mga apostoles mipili silang mga tawo nga mosunod kanila diha sa ilang apostolikanhong ministeryo. Mabasa ka na nato dinha sa Bagong Tugon. O ang mga pare o ang mga obispo simbahang Katoliko makasubay sila sa ilang kagikan sa pinaagi na lang walay bugto nga kutay sa ordinasyon. Busa akong napruibahan ang buot akong pamatudan. Mr. Gitamundok, wa manimo matubag ang akong pangutana. Mr. Moderator, I would like to ask my... Okay, pangutana Mr. Silverio. Okay. Dili mo komentar. Pangutana. Matod nimo ang mga pare gihatagan o mga pare sa Romano Katoliko gihatagan o gahom ni Kristo sa pagpasaylo sa mga sala. Pangutana, pila ka pare ang gihatagan?
Ang tubag niya na mao nga ang tanang pare nga liti mo nga giordinahan sa obispo, nakabato niya ng maong gahom. Oh. Pinaagi na ng walay bugto nga kutay sa ordinasyon. Okay. Nga mapabalik, mapaatras na to. Nga Ang to imo sa mga ko- apostoles, ugikan sa mga apostoles, balik nga to ni Kristo. Sa ato pa tanan, sa imong timagod, Mr. wa man imo Moderator, I would like to tanan. raise an objection sa akong kaatbang, no? Udli ato ning tinamud nga pahumanon sa kunig tubag, di kay iya kong Sa interakon. uma na to imong tubag. Wa pa ko mahuman. Paluap na ni. Wa pa ko mahuman sa akong tubag. Dili ko may magbuot sige. kung ano sa ako Padayon, mahuman sa padayon tubag. sa tubag. Kung dili, ako. Pero natin limit Pila kaniya. ka minuto sa 1 iyang minute tubag? sa gikausagutan Ako kagadiya. 1 minute. Sige, tubag, Brother Ramon. Natubag na. No. Uma naman di ay. Hindi ko lang kung isang kaso nga tunga sa akong Okay. pangutanan. Sunod na akong pangutana, Mr. Gitamonde, pila ka pare ang gihatagan ni Kristo o kagahom? Pila ka pare sa Romano Katoliko? Pila ka buok? Ang akong tubag na na, mao nga ang tanang pare nga liti mo nga nagadawat sa orden sa pagkapare, na nahupot na namong gahom sa pagkasaylo. Mo na itubag, Brad Silverio, sa imong maayo nindot nga pangutana. Okay. Kining siya 12 ka mga bersikulo nga imong gigamit. Hain man gyud niini. Mabasa nato nga ang pare sa Romano Katoliko gihatagan ni Hesukristo og kagahom aron sa pagpasaylo sa mga sala. Hain niining bersikulo ha. 12 man ni ka bersikulo. Bueno, ang atong tubag na mao nga suma sa akong giingon. Nga ang akong pagpabarog wala na ako ipasukad sa usa lamang ka teksto sa balaang kasulatan. Kundi ako kini ipasukad ni atong kadina kung kutay sa mga pangaturungan nga dunay 5. O ganiha na minaw man ka imong tatong gilista. Gilista na ko, wa ko'y nakita. Mao nang gusto ko, mangutana, hain ni ining 12 ka bersikulo. Daghan man eh, isaray akong gipangayo nimo. Hain ni ining 12. Ang atong tubag na mao nga si Kristo mipili sa mga apostoles ug mihatag nila sa gahong pagpasaylo. Juan kapitulo 20, 22 ngadto 23. Ang mga apostoles mipili sila mga sumusunod pinaagi sa pagpandong kanila sa mga kamot. Buhat kapitulo 14, 23, 1 Timoteo kapitulo 5 bersikulo 22, 1 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 14. O ang mga pari simbang Katoliko makasubay nga sila pinandungan sa pinaagi na ng orden, makasubay sila. Balik sa panahon sa mga apostoles nga walay bugto. Busa mo na pruibang, ano na sila sumpay, dili pareha sa... Mr. Gitamundo, kwa ko mangutana sa apostoles, ang imong gipamatudan, pare. Dili apostoles ang akong gipangutana. Pare, ang imong gipamatudan. Wa ka magingon direho nga ang mga apostoles gihataga kagahom. Ang imong gipirmahan, pamatudan ko nga ang mga pare sa Romano Katoliko, pare ato mga sa apostoles. Sa pangutana. Pangutanan ako, asa mabasa nining 15 a 12 ka bersikulo nga ang pare mo gihatagan. Tubagon magkunimo anang wa ko mangutana mahitungod sa apostoles. Pare ang akong ipangutana, kay pare ang imong gipamatudan. Dili apostoles ang imong gipamatudan. Ang akong gi-establish, mao nga mga pari, dunay sumpay, dunay na sila'y kutay, dunay dugtong ngadto sa mga apostoles. Busa ka na yung pangutana mga pare, kinanglan nga ato ginang isumpay sa mga apostoles, kay og dili sumpay sa mga apostoles, walay gahom. Kung dunay pare dinhi sa parokya nga dili ordinado sa pagkapare, aw natural wala siya gahom. Pero kung ordinado siya, nya doon na may walay bugtong nga kutay sa ordinasyon, nang doon na siya gahom. Sunod nga pangutana. Sunod nga pangutana. Asa mabasa nga ang mga pare nakadugtong sa kutay sa mga apostoles? Ako lang kang gisunod-sunod. Sunod-sunod magyud ka na ako karon. Ang atong tubag na mao nga ang iglesia gitawag og gingharian sa mga pare. Si San Pablo sa Roma 15:16 miangkon nga siya pare. Miingon siya sa akong pag-alagad sa mga dili-Judio, nagadagad ako kanila ingon nga pare. Nya kini mga pare kaniadto sa panahon sa mga apostoles, nag-ordinar sila mga pare isad mga obispo nga mosunod kanila. Mo tong teksto nga akong gikutlo ganiya sa 1 Timoteo 4:14, 1 Timoteo 5:22. Unya, kung makapruiba ka nga kining pare dinhi sa atong parokya wala siya ordinahi, may katarungan kang unigar nga siya do nagahom. Ang akong pangutana, asa mabasa nga mga apostoles nag-ordain og mga pare?
Ang atong tubag na mabasa na to sa Tito Kapitulo 1, versikulo 5. Okay. San Pablo nga, gipili Okay. ko ikaw or magtudlo kag mga pari Okay. sa matag lungsod. Atong basahon. O yun ba mo? Nga atong basahon. Nga naa ba ang pare sumala sa balaan nga kasulatan. Atong basahon. Mooyon ka. Nga ako ang basahon. Kanang imong pagbasa. Ikaw may naghatag sa katungod karon bersikulo. mong pagpangutana dili pagbasa-basa, pangutana sa Oh, naghatag kag Imo bersikulo. katungod karon. Naghatag kag bersikulo. Naghatag kag dili ni mo ipabasa. Oh, ang imong role karon Brad Silverio mong pagpangutana. Gipangutana ka, naghatag kag bersikulo. Uyon ka ba nga ako na basahon? Kanang imong gihatag nga bersikulo. Ngano mo basa maka imong Oh, katungod pagpangutana? tanawa. So dili ka mo uyon nga akong basahon. Ako nang gibasa kaniya. Tito Kapitulo 1, versikulo 5. Mabasa na to nga tungod nini butana. Gani ha? Paminaw sa ayos. O lagi. O lagi. Sige. Tungod nining butanga, gibilin ko ikaw sa Krita. Aron imong tuliron ang mga magmakulang, nga imong butangan, ang tagsa-tagsa ka syudad, ug mga pare na ay mabasa. Sunod nga pangutana, Brad. Okay, padayon. Adi ka mo, di po ko nimo pabasahon anang imong gibasa. Ako nang Ako gibasa. basahon. Ang iwang moderator, ayaw ako. Oh, okay. Musugot ka, akong basahon. Musugot ka, okay. Ako ay Basahon ako. Sumala pa sa imong gihatag nga bersikulo sa Tito ato ni Mr. basahon. Moderator, sa di pa niya basahon, kay may uyon ka man nga iyang basahon, no? Di, kaganihan, may nagpasahay raised mong good objection, ka, kaganihan. Nga, ang iyang katungod karon mo pagpungutana. Pero akong pahinumduman ang atong igsoon, pabasahon ta ka, kay ni uyon ng moderator, no? Pero atong hinumduman ang usa sa mga lagda, atong gidawat ang Biblia, dili lamang ka ng imong gikuptan, kundi kinahanglan dawaton sa nimo kining akuha. Okay, sige. Basahon ako. Okay? Basahon ako. Ang title, Kinsa ang angay sa katungdanan sa pagka-ansyano o pagka-obispo. Atong gisgutan, Last pare. 10 seconds. Okay. Gibilin ko ikaw sa krita sa inungdan nga mao kini aron sa paghulip sa kakulangan o pagtudlog mga ansyano sa batag sa kalungsod sumala sa kitugon ko kanimo nga ang maong tao kinahanglan dili masaway banas o sa lamang kaasawa kinsa ang mga anak magtotoo og dili arang kabutangan sa sumbong sa pagka maputuyangon sa pagka masupilon kayong obispo ingon nga piniyalan sa Dios. Usap. Time na. Okay. Palakpakan na itong balik ato mga debaters. Medyo nag-anam na gyud og katril. Okay. Okay, so karon mga kaigsuonan, nahuman naman ang pag-cross-examine sa atong igsuon Brother Silverio ngadto kang Brother Ramon. Ang panahon na pud karon pag guba sa gipabarog ni Brother Ramon o kining paguba katungod pod sa atong igsuon Brother Silverio nga nagrepresentar sa Church of Christ. Okay? Okay. Daghang kayong salamat atong moderator, atong tinahod nga moderator. And then sa akong gatbang si Mr. Ramon Gitamondok sa atong mga membro sa Church of Christ dinhi sa Baybay City. Mayong usab sa mga sakop sa Roman Catholic Church diin anaa paghihapon niya nang dulom ug way kahayag nga pagtulunan. Okay. Sumala sa mga bersikulo nga gigamit ni Mr. Ramon Gitamondok akong katungod ang pagnigar niini. Tan-aw nako kining iyahang mga bersikulo nga iyahang gigamit kun aniya ba dinhi kining gipamatudan niya sa tema. Akong pagabasahon ang tema nga iyahang gipamatudan. Matod pa niya. Pamatudan ko nga ang mga pari sa Romano Katoliko mao ang gihatagan o gahom ni Kristo sa pagpasaylo sa mga sala sa mga tao sumala sa Biblia.
mo na iyahang gipamatud-an. Sa dinang ako siyang gipangutana, Mr. Gitamondok, nakasabot ka ba sa tema nga imong gipamatud-an o nagpamatuod ka kay wa ka kasabot? Ingon siya, nakasabot siya sa tema nga iyang gipamatud-an. Tanaw nato ang mga bersikulo nga iyang gigamit. Kung ani abadinhi dato makita kining iyahang giingon nga iyahang pamatud-an. Akong giagwanta, giantos, pagsunod o record ang mga bersikulo nga iyang gihatag. Ako ning tan-aon kay nagpamatuod siya, sige lang siyang tan-aw siyang kudigo, way basa-basag Biblia. Tan-aon kuno nato. Kung kining iyahang gipamatud-an, aniya ba niining bersikulo nga iyahang gipanghatag kanato? Dinhi sa Marcos kapitulo 9, iyahang ning gihatag sumala sa bersikulo 43 matud pa dinhi. Ug kon ang imong usa ka kamot mao ang makaingon kanimo sa imong pagpakasala, putla kini kay maayo pa alang kanimo nga magasulod sa kinabuhi bisan pungkol kay sa may duha ikaw ka mga kamot, apan igabanlod ka ngadto sa impyerno sa kalayo nga dili arang mapalong. Nakadungog mo na pare ani wala. Ingon siya, nakasabot siya sa tema nga iyang gipamatud-an. Pero naggamit og mga bersikulo nga wa niya masabti. Mga kigalaan, mga kaigsunan, bantay mo lipat-lipat. Ha? Kinahanglan nga magbantay mo sa lipat-lipat. Nagpamatuod, unyaway bersikulong gihatag. Ang bersikulo nga iyang gibasa, wa man muhaom sa tema nga iyang gipamatud-an. Akong gipangutanag, nakasabot ba sa tema nga iyang gipamatud-an? Ingon siya, unya wadi ay. Ha? Kay kung niingon bang akong gatbang nga wa siya makasabot, dili na nako siya kuti-kutihon pag-ayo. Pero ingon siya, nakasabot siya. Pero ang bersikulo, mga kaigalaan o mga kaigsunan, wa ni mag-isgot nga pare makapasaylog mga sala. Balik-balik ka kung ninyo nagbasa. Pangutanaan ninyo nag-ayo. Kining si Mr. Ramon Gitamondok. O giunsa niya pagsabot kining bersikulo nga iyang gibasa. Okay? Anhita sa ikaduhang bersikulo nga iyang gigamit. Abi siguro niya og nagduka ko karong orasaha. Unang gagamit-gamit siya ining mga bersikulo nga panglipat mga kaigalaan og mga kaigsuonan. Mr. Moderator, na ako'y raise ng objection. No? Kung unsa man? ikaw ay pangigamit sa itong higala ng Brad Silverio. Kanabang maingon sa nga lipat, panglipat. Biblical na, kanang pulong lipat. Pero imo nang gitumong na ako, ang naa sa itong rule, no personal attack. Okay? Please abide by our rules. Okay? Biblical ng pulong lipat, mga kaigalaan o mga kaigsunan. Biblical na siya. Okay? Marcos 10, versikulo 19. Atong pagabasahon. Atong pa din, nahibalo ikaw sa mga sugo. Ayaw pagbuno. Ayaw pagpanapaw. Ayaw pagpangawat. Ayaw pagsaksig bakak. Ayaw pagpanikas. Tumahod ka sa imong amahan o inahan. Man mag-ingon diri pare ng giingnan. Tumahod ka sa imong amahan o sa imong inahan. Dili man pare ang giingnan din
Dayon wa man pud ni maghisgot nga gihatagan og kagahom ang pari sa pagpasaylo og mga sala. Bitaw ni nga ako siyang gipangutana primero nakasabot ba? Ingon siya nakasabot. Okay. Sunod nga mga bersikulo nga iyahang gihatag ato ning sunod-sunoron aron nga makita gyud sa kadaghanan mga kaygalaan ug mga kaigsuonan kung unsa ka matinuoron ang iyang pagpanubag sa akong mga pangutana. Okay? Matod pa niya dinhi sa Roma ato ning tan-awon. Basin og nakabasa siya nga ang pari sa Romano Katoliko gihatagan og kagahom. Tan-awon kuno nato kung tinuod batong iyahang giingon nga nasabtan niya ang tema nga iyang gipamatud-an. Roma Kapitulo 8 versikulo 13 tan-awon nato. Kay mamatay kamo kung magkinabuhi kamo, uyon sa unod. Apan, mabuhi kamo kung pinaagi sa Espiritu, inyong patyon ang mga binuhatan sa lawas. Wa man gihapon ni naghisgot nga ang pari, gihatagan o kagahom. Ha? Wa gyud ni maghisgot nga ang pari sa Romano Katoliko gihatagan o kagahom aron sa pagpasaylo sa atong mga sala. Naglibog man ko ini mga bersikulo nga iyahang gipanggamit. Nagpalayo, nag-anamog kalayo, hantod na himulag na lang yun si estima. Nga iyahang gipamatud-an. Ubay-ubay ra ni mga bersikulo, ha? Okay? Ato lang pailuban sa pagbasa kining mga teksto nga iyahang gipanghatag. Natingala gani ko, nagsige siya panghatag pero way basa-basag Biblia. Ingon siya siyang tema, araton tema, pamatud-an ko nga mga pare sa Romano Katoliko gihatagan og kagahom ni Jesucristo alang sa pagpasaylo sa mga sala. Sumala sa mabasa sa Biblia. Nya wala gid niya basaha. Last 10 minutes. Kita ba mo ang iyahang gibasa? Ingon siya, sumala sa mabasa. Unya wa di ay basaha. Mayong tag niingon siya, pamatudan ko nga mga pare sa Romano Katoliko gihatagan o kagahom ni Jesucristo sumala sa walay basa-basa sa Biblia. Napildi na unta ko kay sumala mas way basa-basa. Ang iyang giingon, sumala sa mabasa. Unya siya mismo, wa gyud mo basa. Nagsige lang panghatag og mga teksto. Mao na hinungdan nga wa niya basaha kay ang iyang tema di ka ba matud-an sa mga bersikulo nga iyang gigamit. Okay? So padayon ta kay ubay-ubay parbagyod ni. Unya tingali na ana lang tay 10 minutes karon. Isa-isa ho nako ni. Basin og inigabot diri sa unahan, makakita nako dinig bersikulo nga ang pare gihatagan og kagahom sa pagpasaylo sa mga sala. Anhion kuno nato kining sulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga Korinto, mga kaigalaan ug mga kaigsuonan. Okay? Naunang Korinto Kapitulo 6 dinhi sa iyang bersikulo 9 ug 10 ato gyud ni siyang sunod-sunoron aron makita gyud nato kung unsa katinuod kining wa niya pamatud-i. Okay. Bersikulo 9 nagaingon dinhi mga igsoon, sumala pa sa bersikulo
nga iyahang gihatag. 9, nagaingon. Nasayod ba kamo? Kadali lang kay medyo natuluan ang atong mata sa singot. Okay. Nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong, dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Gihingna ni Apostol Pablo kadtong membro sa kang Kristo nga iglesia nga tuas Korinto. Ayaw kamo pagpalimbong, walay mga makihilawason o mga tigsimba sa mga Diyos-Diyos. Unsa ang Diyos-Diyos? Kanang dili tinuod nga Dios, mao na Diyos-Diyos. Parehanas tarak-tarak, dili tinuod nga trak. Parehanas balay-balay, dili tinuod nga balay. Mao ka na ang Diyos-Diyos, dili tinuod nga Dios. Okay, nagingon. O mga tigsimbag, mga Diyos-Diyos, kanang di ba tinuod? O mga mananapaw, o mga bayot, okay. O mga kawatan, o mga tigpasipala, o mga palahubog, o mga asar may tulisan nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Naghiskot manis binuhatan mga igsuon. Wa man ni maghiskot dinhi nga ang pari gihatagag kagahom aron sa pagpasaylog mga sala. Lahi man. Lahi ang tema nga iyang gipamatudan. Lahi pod ang mga bersikulo nga iyang gipanggamit. Asa man gyud kanin nato makita dinhi? Naglibog naman ko aning iyahang gipamatudan. Aber, sundon ko no nato ning Galacia. Basig na adinhi. Okay, tanaw nato ning taga Galacia. Kung mahaom na bagyod nang iyahang gipamatudan. Tanaw nato. Galacia, Kapitulo 5, versikulo 19 o 21. May untag na ana aron nga mapildi nako dining akong kaatbang kaya ako ra bagin gisupak. Okay, Galacia 5 19 ug 21. May untag na ana nida aron mahumaning debate kay giigang nako. Okay, matud pa din 19 og daya kayo ang mga buhat sa unod. Last 5 minutes. O sige lang. Nga mao kini. Makighilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag. Mga Diyos-Diyos. Kanaghapon di tinuod. Muro ba na gisimba sa mga katawhan? Kanang dili tinuod. Okay, sunod. Hanane. Pagpanglamat, mga dinumtanay, mga pakigbingkil, pangabugho, kapungot, iyayahay, sinupakay, pundok-pundok, kasina, hubog-hubog, hudyaka, bahakhak, o mga butang, nga maingon-ingon ni ini, pasidaan ko kamo, sama sa ako ng pagpasidaan kaninyo kaniadto. Nga mga nagabuhat sa maong mga butang, dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Wa man gihapon ni mag-ingon dinhi nga ang pari gihataga gahom ni Hesukristo aron sa pagpasaylog mga sala. Asa man kagay tinuod nining mga bersikulo ha aron unta di ta malangan ug sunod og basa mao nang ako siyang gipangutana sa 12 ka teksto nga imong gihatag hainani ang tinuod natong mabasa nga naa dinha ngang pare gihatagan ni Kristo bersikulo gahom. Ha? Ingon siya kung naminaw ko naminaw ya ko pero wa man gyud ko inadunggan abi siguro niya wa ko ga-record ko mga kaigalaan mga kaigsuunan. So Mr. Gitamondok, suri kayo anay mga bersikulong imong gipanghatag. Balikan ko no. Ha?
Ari kuno ta sa pamaning mga bersikulo din he. Tan-aw na to ni Marcos 2. Basig mo na ni. Marcos 2. Taas-taas na ba ni bersikulo ha? Kaya niabot man ni sa bersikulo 10. Tanaw na to, basig na nay pari ani. Mas maayo pa tong mga ginikanan, ilang anak masamad, muhilak ilang anak, ingnon pa dong ay hilak, kay mugawas ang pari. Pastilan. Pero sa mga bersikulo iya gipamatudaan, wa man gyud pari akong nakita ani. Sige, basahon ako. Marcos 2:5, 10. Betanaw na to, na ba dire? Mahintag na ana, aron dita malangan. Og sa pagkakita ni Jesus, sa ilang pagsalig, siya mingon sa paralitiko. Uy! Paralitiko man! Sangay-sangay ramang good ning pare o paralitiko. Paralitiko. Sangay-sangay. Ako nakita dire. Paralitiko man Dili man ni pare. Ay basig pare nga paralitiko. Ato kanong ipadayon. Atong ipadayon. Basig pare ni nga paralitiko. Manukad yung kog maayo. O sa pagkakita ni Jesus sa ilang pagsalig, siya maingon sa paralitiko, anak, ang imong sana gipasaylo na. Uy! Si Jesus ay nagpasaylo! Dili pare! Si Jesus ang nagpasaylo. Dili pare. Kinsang sala nga gipasaylo sa paralitiko. Dili pod sa pare. Naon sa man At tanaw na to, basig matarong ni Dres unahan. Kaya maning giabot bersikulo 10. Last 2 minutes. Sige lang. Dihay pipila sa mga iskriba. Iskriba. Unsa lang iskriba? Teachers of the law. Manang iskriba. Sa panahon ni Moses, walay pare sa Katoliko ano man, katubang ni Kristo, Jewish religion, dili Roman Catholic religion. Sagal man taon ni akong katbang gamit-gamit ining balahod man is Jewish. Wala pa'y pares Katoliko mga kigalaan, mga kaigsunan. Okay? Og diha pipilas mga iskriba nga naglingkod og diha sa ilang kasing-kasing nangutana sila nga nag-ingon. Nganong nagasulti man kining tawhana sa ingon? Usa kini kapasipala. Kay kinsa bay magapasaylog mga sala kun dili ang Dios ra. Uy! Ang Dios ra magapasaylog sala, dili ang pare. Nganong yan ning gigamit? Ayay, nagkabuking-buking na yun hinoon Naunsa sila ray, siya naging kasugilo, sila sayo. Nagkabuking-buking. Diyos ra makapasaylog sala. Sumala sa akong gibasa din Ayaw biya ko nyo pasumangin liha. Mangutana mo niya na siya nako. Ihaday ko pasumanginlan. Uy, igor ako gabasa. Parehas tang duha. Igor tang gabasa. Mangutana mo niya na siya nako. Timan na iragod na. Timanin na ninyo kining bersikulo di ba iya akong pangutanon na kabalo ko ngaya akong pangutanon. So na mga kigalaan o mga kaigsunan, nakingon din why at Diyos na makapasaylog sala. Unsa man ang pare? Diyos na! Okay, time's up. Lagi. Okay, so daghang salamat. Atong igsoon Brother Silverio gikan sa Church of Christ. Pero ato lang klarohon para nitong mga bag-o pang niabot, dili ni Church of Christ nga Iglesia ni Cristo nga gidumala ni Felix Manalo. Ari ta karon sa cross-examination, okay? Gikan sa affirmative side from the Roman Catholic. Pagatubagon kini sa atong igsoon Silverio sulod sa napulo ka minuto. Starts. Salamat, Igsong Moderator. Brad Silverio, ang una akong pangutana, akong ipasukan na itong katapusang punto nga imong gisgutan. Sa pag-ingon nga, sa imong pagbasa sa kasulatan nga nag-ingon, ang Diyos lamang may makapasaylog sala, ang akong pangutana, kanang
pagkasultiha, huna-huna ba na ni Kristo o huna sa mga eskriba nga kaaway ni Kristo? Sumala sa akong gibasa mo na akong nabasa. Ikaw, unsa man si mong huna-huna? Akong balikon akong pangutana. Akanang pag-ingon nga ang Diyos lamang mo ay makapasaylo og sala nga mabasa nato sa Marcos Kapitulo 2. Kanang huna-hunaa, iya ba na ni Kristo o iya sa mga eskriba nga kaaway ni Kristo? Tubagang pangutana. O tubagon ta ka. Sumala sa mabasa. Sumala sa akong gibasa, dili ako, gisunod lang nako ang mabasa. Sunod- Wala akong nabasa. Sunod pangutana, suma sa imong nabasa, kinsa may nagsulti na si Kristo o mga eskriba nga kaaway ni Kristo? Ang mga batid sa balaod, ang isulti. Salamat kayo sa imong tubag sa akong pangutana. Sunod na akong pangutana kay miuyon ka man. Nga kana ang mga eskriba diay nga mga kaaway ni Kristo mo ay nagsulti na. So muuyon ka karon nga kana siya ang pagkasultiha dili ka na hunahuna ni Kristo. Sumala sa mabasa sa maong teksto, ang mga Hudyo nagpamatuod nga si Kristo kay nakapasaylog sala, si Kristo Dios. Kay nagingon sila, Diyos na makapasaylog sala. Ug si Kristo nakapasaylo sa sala. Salamat kayo Brad Silverio. Sunod na akong pangutana. Way sa payan. Sa imong pagpangutana kanako kaganiha nga duna ang mga apostol nagpili ba sila mga pare? Buot ba nimong ipasabot nga imong ginigar nga mga pare ang mga apostoles nagpilig mga pare? Wa man ta maghisgot nga ang pare, ang apostoles nagpili og pare. Ang imong gipamatudan, si Jesus naghatag og kagahom sa pare. Muna akong gisupak. Ang akong pangutana mao nga nangutana man kanako ganiha nga doon na ba'y mabasa Bradmon nga mga apostoles nagpilig mga pare. Buot ba namong sabton karon nga niadtong imong pagpangutana nga imong ginigar nga mga apostoles nagpili og mga pare. Tubaga kana, matubag ka nag-oo dili. Ako nang ginigar kay matod pa nimo, pare ang gihatagag kagahom. Nganong aton naman po kas apostoles? Gikwestiyon ta ka. Kay di man na mo imong gipamatudan ng apostoles, pare maimong giingon. Okay, salamat kayo sa imong tubag. Way sa payan gihapon. Kay imo mang ginigar nga ang mga apostoles nagtudlog mga pare. Diha sa Tito Kapitulo 1 versikulo 5. Nga matod pa ni San Pablo nga tungod ni ining butanga gipili ko ikaw sa Krita. Aron imong tuliro ang mga nagmakulang ug imong butangan ang tagsa-tagsa ka syudad ug mga pare. Doon naman tayo nabasa karon sa Biblia nga ang mga apostoles nagtudlo dahil mga pare. Ang akong pangutana, magpadayon gihapon ka na ng imong pagpatuo sa mga tao nga mga apostoles wa magtudlog mga pare? Kung mabasa ko sa akong Biblia nga dili pare. Akong follow-up question, dili ba suma sa regla sa atong gitamdan nga mga balaod? Nga dili lang ka ng imong Biblia mo gamiton kundi hasta kining ako Dili bol kay kanang imo kundi hasta po ning ako. Binasahay ta. Mo man na. Binasahay ta. Di man kay kanarang imo ang Biblia gamiton, hasta mo po ning ako. Wa man gani ka mo gamit gani nagbiblia, karon lang ka ni gamit. Kay gidawat man nimo ang Biblia nga ako sang gigamit. Ako mang nabasa sumas Biblia nga akong gidaa karon. Nga ang mga apostoles nagtudlog mga pare, balikon akong pangutana. Magpadayon gihapon ka na imong pagpatuo sa mga tao nga mga apostoles wa magtudlog mga pare? Niya tubag. Ay sa pagpak, tubag pagani ko. Na tubag. Imo ba pong dawaton ang akong nabasa sa akong Biblia? Brad Silverio, ang imong katungod karon mo ang pagtubag di kay pagpatuana. Naunsa? Kondisyon man ang imo nga ako bandawaton. Kondisyonan po kalako. Kung imo bandawaton, hayahay kay ka. Ikaw ray mangondisyon. Mr. Moderator, akong kinahanglan mo subay tas rules. Ang akong katungod karon pag cross examine ni Brad Silverio, ang iyang katungod mo ang pagtubag. Okay. Di kay iya kong tubagon So, Mr. Silverio, tubaga kuno ang iyang pangutana. Ay sa ha? Dunay kanta nga nagimon, the answer of the question is question. Kanang imuhang pangutana, kay kondisyon man na. Moyon ba po ka? Imong supako ni akong gibasa o dili? Kondisyon na ita. Kay parehas man ta na kasabutan. Sa imong huna-huna. Ha? Biyaan tanang putuha. Lagi. Balik-balik naman. Lagi. Sige, padayon sa pangutana. Padayon. Imong gisundan ang mga teksto nga akong gikutlo sa akong pagbabarog. Pananglitan imong gisundan ang San Marcos Kapitulo 9:43.
Kunya imong gipatuong gi-explicar ngadto sa katawhan nga wa may pare diha. Ang akong pangutana ingon ini. Sa akong pagkutlo sa San Marcos Kapitulo 9:43, ako ba na siyang gigamit pag matuod nga dunay pare o pag matuod nga si Kristo nagpasidaan kanato sa dagko nga pagpakasa? Ay sa tema man na nimong gipirmahan do, pamatudaan ko, so kutob sa bersikulo nga imong gigamit, mo na imong gamiton, pag pamatud sa imong tema, nga pamatudan ko, nga ang pare, basahon na to, pamatudan ko, nga ang pare sa Romano Katoliko, mao ang gihatagan o gahom ni Jesucristo sa pagpasaylo sa mga sala. Imo man ang gigamit ng bersikulo, ako kang gipangutana, kay mo man imo hang gipamatudan. Ang sunod na kong pangutana mo kini. Sige po ipa. Imo ba yung uyunan o imong supakon nga si Kristo? Dunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog sa sumasa tong mabasa San Marcos Kapitulo 2 versikulo 10. Wala man as tema, ang imong giyon ka ang pare man. No, sa man ka, nga lumabot man kang Kristo, ang imong gipamatudan ang pare. Gihatagan o kagahom, nga lumabot man kang Kristo, ay kay ka, imo kong basupakon ni Kristo, aron natiguhon ko, ang akong gisubakan, kay ningon ka, pamatudan ko, nga ang pare, gihatagan o kagahom ni Kristo sa pagpasaylog mga sala. Mr. Moderator, doon ako'y Tabangi. Okay. Sige. patagad ni mong objeksyon. No? Okay, Kinahanglan sige. nga Padayon. ang tubag, responsive yun sa pangutana. Nangutana man ko mahitungod ni Kristo. Dili man ako imong ipamatudan. Ni Brad Silverio. Nangutana ang akong pangutana nga imo bang uyunan o imong supakon nga si Kristo naghupot sa gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog sala. Dili man mo atong gitima. Kung gusto ka, magbuhat ang tima utro. Lahi man na, wa man ka, noon sa man ka, uy, wa man ka musakay ang imuhang mga bersikulo. Tudluanan pa man eh. Ato basahon Noon pagbalik sa- ang tema, pamatudan ko nga ang mga pari sa Romano Katoliko mao ang gihatagan og gahom ni Jesucristo sa pagpasaylo sa mga sala sa tao sumala sa Biblia. No, mo na ayaw ba iluwa? So mo nang nagsugata ni Kristo. Kay si Kristo may naghatag sa gahom. So mo nang balido nga akong pangutana, akong i-sustain ang akong question. And I would like to moderator to rule out nga kung si Brad Silverio patubagon ba niya o di. Aron makapadayon ta. Sige. Dili na lagi na maong tima nga akong isupak. Nga nung mangutan naman ka ng was tima. Noong sa mga, hoy, tuloy na imong igsuon. Noong sa, nga nung mo na imong ipatubang. Mr. Moderator, I am Mao lagi ang asking tema your diri decision mahitungod on sa this matter. pari. Mahitungod sa pare. Nga. Jesus, wait. So what's the decision of the moderator? Base sa tema. Oh. Base sa tema. Na ako'y standing question nga to ni Brad Silverio, Mr. Moderator. Nga nangutana ko niya kung Sige, si Kristo, balik ang imong pangutana kay Naghupot ba? atoy pa komentaryuhan sa uyunan ba niya o iyang supakon nga si Kristo naghupot dinhi sa yuta sa gahom sa pagpasaylog sala sumabasa na to San Marcos Kapitulo 2 versikulo 5 ngadto sa 10. Mao na akong pangutana niya. Pero maingon man siya nga out of topic ano mo na nangayo ko ruling sa moderator. Kung tinuuray ba gyud nga out of topic kay para nako it is still within the topic kay nga akong pagmatuod si Kristo naghatag man. So kinahanglan magsukad ta ni Kristo. Kay kung si Kristo ay gahom, unsa man niya paghatag sa wa niya? Tubaga, Mr. Silverio. Ang iya laging pangutana, wala sa tema nga akong gipirmahan. Nga nung agtuman ko niya pa, idari kang Jesus Christ, nga dili man namoy among kasabutan nga among dibatihan. Noon sa parira, tuduanan pa man ni. Parira ng atong hisgutan. Last Muabot 1 minute. kag lain na po nga. Oh. Mr. Moderator, ang atong kaatbang wag gihapon mo nagdumili gihapon sa pagtubag sa akong yano raw ta nga pangutana. Mao na tayo iyang ko sa tubag. ruling. Ato respetuhan ang iyang tubag. Mao na. Okay. So I will yield to the moderator. Padayon ta sa lain. Diha sa Juan Kapitulo 20 versikulo 21. Nga naingon si Kristo nga maingon nga kung ibada sa mga anak usab nagpadala kaninyo. Kung ang sala sa mga tao inyo pasaylo kini pasaylo na. Kung ang ilang sala wala ninyo pasaylua wala usab kini mo pasaylo. Dili ba ang akong pangutana? Dili ba nga niining pagkapulunga klaro man nga ang mga apostoles gihatagan ni Kristo sa gahom sa pagpasaylo? Tubag. There, o tubag na ko. Pare ba nag-iingnan din ha? Pare ba nag-iingnan? Pare man gud ang atong gidibatihan. Kung walang ka mag-specific
ang imong tema nga pare, sa ka, ang atong tema specific, mobitaw gipangutana ka Exact. kanina, nakasabot ba ka sa imong gipirmahan, ikago. Okay, tayo na. Okay, so nabati nato ang mga mainit nga mga pangutana gikan sa atong igsuon from the affirmative speaker. So sa atong pagpadayon karon, ang sunod nga mopabarog karon, sunod nga mopamatuod, of course ang atong affirmative speaker. Please welcome Brother Ramon. Bueno, salamat Kita kayo Mundo. sa moderator sa imong paghatag kanako nini ikadaw nga gayon sa pagpabarog nini nga mong tema. May igsoon ato palang bag-ong nadungog ang mga tubag ni Brad Silverio sa ako untang yanor nga mga pangutana. Pero ato mabantayan nga sa matag higayon nga mangutana ko niya. Kanunay siyang mulihay o dili gid siya motubag sa akong pangutana. Sanglit nga kini mong pangutana importante alang kanato. Kay napasubay man kini siya sa akong premise. Nangutana ko dili sa tema kung dili pinasukad sa akong mga premise. Akong gipangutana nga itong isuon, nga kung diha sa San Marcos Kapitulo 2, versikulo 5 nga sa 10, nga imayabang uyunan o iyang supakon, nga si Kristo dunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog sala. Ang atong isuon, mingon nga kini mong pangutana wala na stima. Apanalang ka nako, subay kini stima. Importante nga unas tanan atong i-establish nga si Kristo dunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog sala. Kaing tima nag-ingon man nga ang mga pares Romano Katoliko gihatagan ni Kristo sa gahom sa pagpasaylo. So kinahanglan unas tanan akong i-establish nga si Kristo naghupot na mong gahom. Kay unsa may ang ihatag unas tanan siya wa maghupot sa mong gahom. Mao nang hinaot nga sa sunod na akong pagpangutanan ini ang atong igsuon dili na mulihay. O kinahanglan nga iya kanang tubagon aron kamo nga katawhan nga naminaw karon makakaton kamo og mga pagtulunan. Sa dili pa ko padayon sa mga issue, doon ay mga side comments ang atong higala. Mingon siya nga si Brad Ramon, wagi basa-basa sa Biblia. Sige nagbasa sa iyang kudigo. Well, sultihan ko ni si Brad Silverio nga mayo siguro siya kay medyo hait ang iyang pananaw. Pero ako di naman kay inguna na kahait ang akong pananaw. Unya kining Biblia makita nato yung medyo gamay ng litra. Pero nasayod kamo o kini siya nahibaw nga kadto mga teksto nga kung gikutlo gipasukad ko kadto sa balaang kasulatan. Kung doon na may teksto sa nga akong gikutlo sa akong pagbabarog nga wa masukad sa balaang kasulatan nan may katarungan si Brad Silverio mo reklamo. Yan ang iyang pag-ingon nga wa ko mubasa direktamente sa balaang kasulatan. Manang Brad Silverio sa di pa ka mahukom sa imong isikataw, kinahanglan nga imo sang aninawon pag-ayo kung unsa ang iyang sitwasyon ug unsa ang iyang kahimtang. Kay nga atong Ginoong si Kristo mingon nga ayaw kamo paghukom sa inyong isikataw aron dili usab kamo hukman. Ang atong higala sa iyang paninguha sa pagnigar sa akong gipabarog, nahinumdum ko sa sugilanon mahitungod natong 5 kabuta. Ang 5 kabuta nga miduol sa elepante, ang usa nagunit sa tiil sa elepante. O mingon sang elepante, usa kini kadakong truso. Samtang ang usa nagunit sa ikog, ug ang miingon siya ang elepante sama sa pisik. Ang usa nagunit sa danggan, niya miingon siya ang elepante sama sa paypay. So ang buta, ang ilang pag-aninaw sa elepante, pikas-pikas. Ug mao ka na siya gihimo ni Brad Silverio. Kadtong mga teksto nga kung gikutlo, gikan pa sinugdanan hangtod sa katapusan, iya katong gipikas-pikas. Sa pamasin nga ang katawhan dili makakita sa iyang kinatibukan. Kaya kung tanaw na itong elepante sa iyang kinatibukan, dili kini troso, dili kini siya paypay, dili sad kini pisi, kundi siya usa ka mananap nga gitawag na itong elepante. Balik ko na to nga si Brad Silverio sa iyang pagsunod. Sa mga teksto, iya kining giputol-putol. O iya kining gihabwa sa konteksto sa akong pagkutlo nini. Pananglit akong gikutlo ang San Marcos Kapitulo 9:43. Unya maningil siya nako asa mo dahi pare. Wa may mabasa nga pare Brad Mon. Well, wa kay pare mabasa niya. Kay in the first place ako kanang gikutlo dili aron pagmatuod. Nga di anang tekstuha mabasa nato nga dunay pare. Kung dili nga na ng tekstuha, ako kanang gikutlo aron pagpahiluna sa akong premise nga kitang mga Kristiyanos
mahimo gyapon kitang makasa sa grabe nga pagpakasa. Mao nagipasidanan kita sa Ginoo. Unya human sa bunyag kung ang usa ka Kristiyano itong pawak ngadto sa pagpakasa, sa unsa man pagiha, unsa man ang pagiha ang gipahigayon ni Kristo, nga madawat niya pagbalik ang kinabuhi sa kalag, ang kinabuhi sa grasya. Dili na siya bunyagan pag-usap. Kay bunyag kausara man nato madawat. Efeso kapitulo 4 bersikulo 4 ngadto sa 5. May usa lamang kapag tuo usa ka bunyag. So ang tao nga human sa bunyag makasa, dili na nimo siya bunyagan pag-usap. Mao nang hinungdan akong gi-establish nga doon nagyoy mga sala nga makapahimulag nato sa Dios. Og diha mao kanang hinungdan nga nung gihatag ni Kristo ang gahom sa pagpasaylo. Maingon nga mihatag siya sa gahom sa pagbunyag, iya sang gihatagan ang iyang mga tinun-an sa gahom sa pagpasaylo sa sala diha sa kumpisalan. Matod pa ni San Agustin nga ang gahom sa pagbunyag o kining gahom nga naas pare diha sa pagkumpisal, pagpasaylo sala, dili mas dako nga gahom kaysa gahom Sitas. Asang bersikulo? Kaya ko ilista. Nangayo kong bersikulo. Mr. Speaker, ato sa siya patiwason sa iyang pamahayag. Maglisod ko record. Bersikulo ba? Sitas. Mag-record na ko. Pagpaabot lang diha Brad Silverio kay akong giribat ang imong mga ribatal sa akong gipabarog. Unang kung white teksto nakahatag naman kog teksto nimo. Mo bitaw tong ako ra man ning gi-recap ang teksto katong San Marcos 9:43 nga imong gisundan. Ug uban pang nagsunod na ng mga teksto nga imong gisundan nga akong gipasabot sa mga tao. Nga sa imong pagsunod niini wala nimo kini siya gamita suma sa akong tuyo nganong akong gikutlo ang maong mga teksto. Nga akong gikutlo kining San Marcos 9:43 kay aron pagpasabot sa tumo kay suunan nga usa ka na ka bahin sa Dios nung pagpadayag nga ang Kristiyano mahimo siyang may tumpawak ngadto sa bugat nga pagpakasa. Mo nang si Jesus mingon kun ang usa mo kakamot makapahimulag kanimo gikan kanako putla kini. Nya mo nang ang premise na kun pananglitan ng usa ka Kristiyano human sa bunyag makahimo siya dako nga sa unsa mang pagiha nga siya mahibalik ngadto sa kahiusa sa Ginoo. Mo hinungdan nga si Kristo nagtukod niining nihatag siya sa gahom sa pagpasaylo ngadto sa mga apostoles. Nga mabasa na to sa Juan kapitulo 20, bersikulo 22 ngadto sa 23. Nga wa gyud ka musuway sa pagnegar ni anang maong teksto. Ang imong ginigar katong mga teksto nga wa maghisgot nitong Ginoo sa paghatag sa gahom pagpasaylo. Pero ako takang gihagit ganiha sa akong unang barog nga aron imong malumpag kini akong pagbabarog kinahanglan imong tagdon kanang Juan kapitulo 20 bersikulo 22 ngadto sa 23. Because that is a key biblical passage in defending and understanding the Catholic doctrine on the power of the priest to forgive sins. Kay dinha gipasukat. Kay pananglit kon ang wa gyud gihatagan sa Ginoo sa gahong pagpasaylo. Pananglit kung wa niya tagay ang mga apostoles sa gahong pagpasaylo, nang ang mga pari, ang mga obispo karon wala sa gahom sa pagpasaylo. Moingon lang kaming mga Katoliko nga duna tungod kay si Kristo mihatag man sa gahong pagpasaylo ngadto sa mga apostoles. Juan kapitulo 20, bersikulo 22 ngadto sa 23. Hinaot nga sa imong sunod nga pagnigar, imong tagaan ang katawhan ug maayo nga husay. Kung unsay gipasabot ni Kristo sa imong pagingon, kung ang sala sa mga tao inyong gipasaylo, kini gipasaylo na. Kung ang ilang mga sala wala ninyo pasayloa, wala usab kini mapasaylo. Kinahanglan mo hatag kag laing alternative explanation nga unsay gipasabot nga ana nga dili paghatag sa gahom sa pagpasaylo. Maunang kinahanglan gyud nga atong tan-awon. Ang akong pagbabarog kinahanglan masabtan kini nato sa iyang kinitibukan. Dili mahimo nga imong pikas-pikason unya imong ipatuo ngadto sa mga tao ang usa ka butang nga wala nako dili mo akong intensyon sa pagkutlo niya nga teksto. Ganiya nang utana ko ni Brad Silverio sa imong pagpangutana kanako kung ang mga apostoles nagpili bag mga pare diha sa iglesia. Mao bay imong ipasabot nga imong ginigar? Mingon sa iyang ginigar. So ang sunod na kong pangutana, kung naa sa Tito kapitulo 1 bersikulo 5, nga mabasa man nato nga ang mga apostoles nagtudlo og mga pare sa matag lungsod. So ako sa gipangutana, kay ato namang mabasa, magpadayon baka gihapon na yung pagpatuo sa mga tao nga ang mga apostoles wa magtudlog mga pare. Mingon siya, ngarita sa akong Biblia. Pero ang among gipirmahan, ni amon nindot man kay ning pirma,
Nga ang Biblia nga pagagamiton, King James Version, American Standard Version, pinadayagbog na, unya Standard Bible. Kining akong kuha dire, wa man sad siya mo reklamo nga dili ni standard. May tatong miingon sa di mo na standard, brad. Pariha mo na sa kanang gihimo sa kining New World Translation sa kuan mga saksi ni ubang nga dili man mga Bible scholar mo ay nag-translate niya na. Wa man. Miingon siya nga to sa Biblia pero kinahanglan nga dawaton sa niya. Kining niya sa akong Biblia sama nga akong gidawat ang iyang Biblia. Kay mao man kana siyang among gipirmahan. Nya dinhi sa akong Biblia mabasa man litra por litra nga magtudlo og mga pare. Dinhi sa 1 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 14. Matod pa dinhi og naa kini siya sa usa sa among gipirmahan nga pinadayag og bugna version. Dili mo pasagdan ang hiyas sa mga anaa kanimo nga gihatag kanimo pinaagi sa tagna ubos sa pagpandong sa mga kamot sa presbiteryo. Tingali nga itong higala mo ingon nga, wa may pare de Vermont, o kanang presbyterio mo lang pare, kay kanang pare, praise is derivative from the word presbyter. No? So mo nang gibasa na to sa 1 Timoteo, kapitulo 4, bersikulo 14. Mga igsoon, sa akong pagpabarog kaganiha, akong gipahimugat, nga sa akong pagbarog ni mong tima, Last 10 minutes. wala akong kinigipasukad sa usan lamang ka teksto, kundi sa kadina sa mga argumento. O nang dili mahimo nga atong higala, mukutlo siya teksto nga nagisgot ko mahitungod sa bugat na pagpagkasaa, niya kong pangutanon kung doon na ba'y pare diha. Kaya kana siya dili subay sa talamdon nga pagdiskusyon. Kinahanglan nga imong pangutanon ang kaatbang, may tungod sa iyang pamahayag, may tungod na namong teksto nga iyang gikutlo. Balik ko na ko nga nining atong pagpamatuod, yang mga pare sa Romanong Katoliko, dunay gahom gikan ni Kristo. Sa pagpasaylog sa unas tanan atong establish ang premise. Kaya sa argumentation, doon na may mga premise nga imong establish. Dili man mahimo nga mudritso lang kag konklusyon. Doon na mga kadina, mga kutays pangatarungan, nga imo sang ipahaluna, una ka makadangat sa imong konklusyon. Mao na siya akong gihimo. Unang premise mao nga si Kristo mipili sa mga apostoles sa makita nga paagi. Ug iya silang gisuluban sa gahom sa pagpasaylo. Juan kapitulo 20, 22 ngadto 23. Ikaduha ang mga apostoles mipili silang mga tao nga mosunod kanila pinaagi na ng ordinasyon ngadto sa pagkapare o pagkaobispo. Ganiya misuway sa basa, unya nakabasa sa obispo. Oh. Unya sunod niyang basa, wa na niya basa ang obispo. Oh. Maunang naay pagka-obispo. Nya, ang mga tao kanato mudritso ba siya kaingon nga nakabasa ang Biblia, obispo na ko dili. Ang obispo kinahanglan pinandungan sa laing obispo nga naguna. Diha sa pag-obispo kay kaniya. So mo na siya. Kana siya naaman ang balang kasulatan. 1 Timoteo kapitulo 4:14. 1 Timoteo kapitulo 5:22, Buhat kapitulo 14 bersikulo 23. Nga ang mga apostoles nagpili sila mga tao o ila silang gipandungan sa ilang mga kamot. So dunay rito sa pagpili og mga sumusunod. O kadtong mga tao nga ilang gipandungan sa kamot, ubanan sa mga rito ug pagampo, ila silang gisuluban sa gahom, sa samang gahom nga ilang nadawat gikan ni Kristo. Gahom sa pagtudlo, gahom sa pagbunyag, ug lakip na ang ilang nadawat gikan ni Kristo nga gahom sa pagpasaylog sala. So mao na siya ang ining kadina o kutay sa pangatarungan. Og mo na siyang humana to ma-establish ka ng duha. Ang ikatulo mulusot na. Kay ato mang ma-establish nga ang mga pare o mga obispo simbahang Katoliko, makapakita sila sa ilang kadugtungan ngadto sa mga apostoles. Pinaagi na ng pagpandong sa mga kamot. Pananglit ang atong padrikura karon dinhi, si Father Resos, maka-approve ba siya nato nga dunay obispo nga nagpandong niya aron siya mahimong pare. O kadto sang obispo nga nagpandong ni Father, makapakita sa kato. Pinaagi gyud og dokumento nga dunay naguna nga obispo nga nagpandong kaniya. O kanang pinandungay mo sangko kana. Ug imong subayon mo sangko kana balik sa unang mga katuigan sa Kristiyanidad. Di ang unang mga apostoles may pandong sila sa ilang mga kamot niadto mga tawo nga ilang gipili aron mo padayon sa ilang misyon, mo padayon sa ilang buluhaton sa pagbunyag, sa pagtudlo o sa pagkasaylog sa katawhan. So mo nang akong napamatudan nga ang mga pare sa Romanong Katoliko gihatagan ni Kristo sa gahom sa pagpasaylo. Kay katong gipili sa mga apostoles, naghukot gyapon sa mga gahom.
nga gihuptan sa mga apostol. O mausad katong gipili sa mga gipili. Kining succession of kining teachers in the apostolic ministry, gisgutan kini ni San Pablo. Pananglit sa iyang unang suwat ngadto sa Timoteo, miingon siya nga itudlo ang imong hidunggan ngadto sa uban. Aron kini ilas ang itudlo ngadto sa uban. So ni anang usa ka verse, we can see that there are at least 3 generation of teachers. Tulo ka kining hanay sa mga magtutudlo. Katong apostol nga unang nakadawat gikan sa Ginoo, nya ang ilang gitudluan nga mutudlo sad ngadto sa uban, mutudlo pa gyud sa lain. So ana siya ang gitawag nga tong nagpadayon nga kutay sa mga panguo diha sa iglesia. Ang panguo diha sa simbahan nga gitugo ni Kristo, dili mahimo nga siya sa iyang kaugalingong otoridad moangkon nga siya nahimo ng panguo. Kinahanglan nga siya pinili o gitudlo sa mga panguo nga nag-una kaniya. Makita na ito kini nga ehemplo sa bahay ni San Pablo. Ato na naibawaan ni San Pablo, dipili gyud direktamente sa atong Ginoo. Pero ni diretso ba dayon wali San Pablo wa? Kundi miadto siya ngadto sa Jerusalem o gipandungan siya sa mga kamot sa kadagkuan sa iglesia. Buhat kapitulo 13, bersikulo 1 ngadto sa 3. Nganong wa man mo diretso San Pablo? Nga ang Ginoo naman gito napakita niya. Tungod kay aron dili paghatag og dautan nga panigingnan alang sa uban nga mangaha sila sa pagmangangkon nga sila pinadaa pero wa sila ipada. Kana sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17, kay unsaon man nila pagwali gawas kung sila pinadaa. O kanang pagpadaa pinaagis pagpandong sa kamot. So kining atong mahigala kung moangkon sila pinadaa, ang inyong angay pangutana kinsa man nga mga panguho sa iglesia ang nagpandong kaninyo sa ilang mga kamot aron madawat kamo nga kamo tinuray nga pinada. Samtang atong mga kaparian nga mo'y akong gibarugan karon, makapakita sila ni ana nga credential. So dili lang igo sa pag-angkon, kay pananglit mo yung kanang yuta ako, kinahanglan do na kay credential. Kinahanglan makapakita kag title. Kung may yung kini si kadto si Presidente Marcos ako tong apuhan, kinahanglan makapakita ka sa walay bugto nga kutay sa henerasyon. Gikan ni Marcos ngadto sa mga anak, ngadto sa mga apo, ug hangtod nimo. Mausad ka na diha sa atong tinuan. Dili mahimo nga usa ka tawo mga litrang ug angkon. Kay ug ingon na si Brother Ramon magsugo na kog tukod ug akong kaugalingong tinuan. Mayon ko nga Church of Christ at pero Cebu City. Pero mahimo ba na nako dili? Kay ilang gikutlo kaganiha ako pang abtan ang unang debate. Salmo 127 bersikulo 1, gawas ko ng Dios may magtukod sa balay. Kawang lamang ang tukod niini. Unang ang simbahan dili mahimong tukurong ng tao. Kinahanglan kini ang Dios gyud mo munay sa pagtukod niini. Og diha sa matuod nga iglesia, ang iyang mga ministro gihupta o naghupot sa gahom sa pagpasaylo. Kay balik ko na to ang giingon ni San Agustin. Nga ang gahom sa pagpasaylo dili labaw, dili mas dako kaysa gahom sa pagbunyag. Kung ang bunyag pinaagi sa bunyag, gihimo ka na pinagi sa mga ministeryo sa Dios. Mausad ang pagpasaylo sa mga sala nga nahimo human sa bunyag. Himuon usab ka na siya pinaagi sa ministeryo, sa ministro sa Dios. San Pablo miangkon siya nga diha sa iglesia, siya nakadawat sa ministeryo sa pagpasaylo. Miingon siya diha sa 2 Corinto kapitulo 5 bersikulo 10, Christ has given to us the ministry of reconciliation. Ang ministeryo sa pagpasiguli o ang ministeryo sa pagpasaylo. So, mayong ganitag ministeryo, nagpasabot ka na siya sa iyang pagkamapadayunon, sa iyang buluhaton. Nga ang buluhaton, mapadayunon. Kay ministry. It is gitukod ka na ni Kristo aron pag-alagad sa katawhan. Kay paranglit ko ng mga apostoles na mo nakadawat sa gahom. Nya kadto mo gahom wa mahipasa. Ngadto sa ilang mga susunod, na alkansi ta karon. Kabintaha dito nag-una mga Kristiyano kay doon naman sila kasumbungan sa mga saa o makadawat silang pasaylo gikan kanila. Pero dili mas labaw ang una mga Kristohanon kay kanato. Unsay pribiliyo nga gihatag ni Kristo kanila ato sang gitagamtam karon. Unang-una mga Kristohanon na ang mga apostoles nga gihatagan ni Kristo sa gahom pagpasaylo sa atong panahon anaasad ang mga sumusunod sa mga apostoles. Last 2 minutes. Nga naghupot sa sama gihapon nga gahom sa pagpasaylo. So mga igsoon, balik ko nako nga kinahanglan nga ang mga teksto nga akong gikutlo tanawon gyud suma sa akong paggamit niini. Kay usa ka na ka dili makatarunganon nga kutloon pag-usab ang teksto nga akong gigamit unya ipatuo sa mga tao
Sa dili mo akong gipasabot. Pananglit og mukutlo kog Juan kining Galacia 5:19 ngadto 21. Dili mahimo nga moingon ang atong higala nga wa may pare dire. Kaya umingon pa ko nga kining Galacia 5:19-21, pruiba kini nga dunay mga pare, may katarungan na itong igsuon nga maningil na to. Wa man lagi. Pero di man na mo akong tuyo sa pagkutlo na. Nga dunay pare akong gikutlo. Tito, Kapitulo 1, versikulo 5. 1 Timoteo, Kapitulo 4:14. Dinhi sa duha ka Biblia nga among giuyunan nga kinahanglan pagadawaton niini mong dibatiha. Adtong 1 Timoteo 4:14 gikan kadto sa Bugna version. Ang sa Tito 1:5 lain sad nga standard version nga among giuyunan. Mao nang kami uyon man siya nga mudawat sa ning akong Biblia sa sama nga akong mudawat sa iyaha na mapugos siya sa pag-angkon. Nga naagi mabasa nga ang mga apostoles nagtudlo og mga pare. Unya sa unsang pagiya dili kay tudlo-tudlo ra nga ikaw pare na ka ha. Dili ngo na, no? Kung dili dunag yoy pagpandong sa mga kamot. Si San Pablo maingon, ipahimangno siya ngadto ni Timoteo. 1 Timoteo 5:22. Ayaw idali-dali pagpandong ang imong mga kamot ngadto sa tao alang sa buluhaton sa Ginoo. So dili magdali-dali. Sa to pa mo nang muagi siya og kining training. Sama nga mga apostoles, wala din sila gipadahas Ginoo, kundi gitudluan sila suod sa tulo ka tuig niyang ministeryo. Mausad ang tao nga Time's up. kandidato sa pagkapari, muagi sad niya nang maong pagkining training. Okay, tungod kay oras na. Salamat Brother Ramon sa imong pagpamatuod. O karon oras na pod alang sa mga pagpangutana gikan sa Church of Christ nga girepresentahan sa atong igsoon Brother Silverio Intruso. Okay, time start. Okay. Kini paghimoon sulod sa napulo ka minuto. Okay. Lingaw-lingaw na punta kay katulgon sila dito. Okay, pangutana. Mr. Aysa ha. Ramon Gitamondok. Gigamit man nimo ang Tito 1:5. Tinuod ni o dili? Sumal sa akong gibasa ako nang gikutlo, no? So akong gigamit. Tito 1:5 nag-ingon din ha nga magtudlo kamo og mga pare. Okay. Kining imong giingon nga magtudlo og mga pare. Pare ni sa Romano Katoliko o dili? Kung natong subayon ang mga panid sa kasasayan, makita na to nga dugtong sa mga pare sa Romanong Katoliko. Okay. So pare sa Katoliko kining gisgutan sa Tito 1:5. Uyon ka nga pare sa Katoliko o Romano Ako, Katoliko? Uyon. Okay. Kun mabasa nako nga ang Tito 1:5 ang kining pare nga imong giingon banas usa ka asawa dunay mga anak nga mga magtotoo. Muuyon ka, kaingon ka mo ni husto, muuyon ka, nga sayop ang inyong kaparian, kay way asawa, way mga anak magtotoo, uyon ka! Salamat kayo, Brad Silverio, sa imong maayog nindot nga pangutana. Ang ato igsoon iyang giisa ang isyu mahitungod sa silibasi kung pagkadili minyos mga pare. Kanang silibasi gipasukad ka na sa Tubag, uyon ka ba o dili? Noon sa man ka, ayaw saysay! Tubag ka, uyon o dili, noon sa mani. Ang imong katungod ang pagtubag, dili ang magsaysay. Paghuwat lang, Brad Silverio, kay tubagon lagi ta ka. Noon lang ano mo saysay. Na ako'y 1 minute. I have 1 minute based on the rules. Okay, sige, ito baga, palihog. So, hinaot nga mo respetar ka, kay natay 1 minute, no? I have 1 minute, remember. Ang ato igsoon may isa sa isyon silibasi. Iyang ikutlog atong 1 Timoteo 3:2 ang obispo kinahanglan bana sa usa ka asawa. Well, si San Pablo obispo, pero si San Pablo way asawa. 1 Corinto Kapitulo 7, versikulo 8 ngadto 9. Sa ato pagkanang pagkadunay asawa sa usa ka obispo, dili ka na siya absoluto nga requirement sa usa ka obispo. Kay kung ingon na sumaas pagsabot ni Brad, si San Pablo maunay sa iyang kaugalingong tari. Si Kristo sa obispos kalag. 1 Pedro Kapitulo 2 versikulo 20, pero si Kristo way asawa. Maunay tubag, Brad Silverio, sa imong pangutana. Okay, Okay. 1 minute na. Ang Another question. akong pangutana nimo kay imong gigamit ang Tito 1:5, imo pag yung gisigundahan, matod nimo si Apostol Pablo, obispo, asa mabasa si Apostol Pablo, obispo, basa sa imong Biblia,
basahon ako sa akong Biblia para patas ta. Okay. Maayo ang pangutana ni Brad Silverio. Ang nangutana siya asa mabasa diha sa Biblia nga si Pablo, Pablo Obispo. obispo. Una ako, sa pagtubag na namang pangutana akong ipaluna ang premise. Nga si San Pablo sa nagsulti, 2 Corinto kapitulo 3 versikulo 6. 2 Corinto. Ato ni sa Ano yung maghatag man ka? Mr. Moderator, kapila naman yung violation sa tag-isun. Huwag pa ko kahuman sa akong 1 minute. Sige I'm still lagi in the kay process ako. of- Nagsunod ako yung 2 Corinto. Akong giablihan akong 2 Corinto. Sa tingog samtang kasulti ko kay mao na siya rules. Okay. Sige, padayon. Mao na mangayo ko nga i-reset ang akong time kay iya mo kong salga. Sige, i-extend yan time. I-extend yan time. Dungaga na to. Lurguhan ako. Pag ingon mo mo ng bersikulo, hagaw club bukus ako. Mao lagi na Oh, sa lagi. Sige. tubag ko ay lasag. Sige lang diha. Sige, padayon sa mong tubag. Dali ako na yung maratol. Oy. Wa ko maratol ako Wala na di. remind sa rules. Okay. Ikaw may naratol siguro kay di naman ka musubay sa rules. Okay. Sige. Padayon. Okay. Ang pangutana ni Brad Silverio nga asa mabasa sa kasulatan nga San Pablo Obispo. Ang akong tubag nga kinahanglan ka ng pagtubag sa mga pangutana ipasukad nato sa prinsipyo nga si San Pablo sa mo ay nagtudlo ka nato. 2 Corinto 3:6. Nga mato ni San Pablo, kami mga ministro dili sa litra, tungod kay ang litra nagapatay. Apan mga ministro kami sa espiritu, kay ang espiritu mo ay naghatag og kinabuhi. Unang dili sa litra por litra, dili kinahanglan nga mabasa sa Biblia nga San Pablo litra por litra miangkon nga si obispo. Kung dili kinahanglan nga sabto nato pananglitan. Buhat 1:20. Ato masabot nga mga apostoles mga obispo. Unya San Pablo obispo, San Pablo apostol. Therefore, si San Pablo obispo. Mo na siya tubag sa imong pangutana. Laing pangutana. Balikan ka na ako sa nauna sa Tito. Tito, ako kang balikan kay imo ning gigamit. Kining Tito, imo man ning gigamit. Ikaw rin gigamit ani ako lang kang gisundan. Muli kay nabugka. Kaning Tito, 1:5. Mr. Moderator, ang atong higala, may himo na sa comment. Ang iyang role karon mo, pagpangutana. Paminaw lagi. Hindi kayo mo komentaryo sa akong Lagi tubag. paminaw lagi. Imo hamang ko Sige, ni bersikulo. Ako kang pangutanon ani. At Silverio, kung doon na kay komentaryo sa akong tubag, i-address sa moderator. Dili kay moderate lang ka komentaryo nga di ka mo ngayon permiso sa Dili Sige, ni pangutana. Paminaw ba kay Nang hidunta ka akong nga, katungod ang moderator. pagpangutana. Hindi pa ko mangutana, doon ako'y komentaryo. Kaya tugutan sa moderator, wala problema. Sige, padayon ang Paminaw kay pangutana. akong katungod ang pagpangutana. Pangutana, lagi kayo na sa komentaryo. Kay gigamit manimo ang Tito 1:5 Sige. nga matod pa nimo pari sa Romano Katoliko. Tan-aw na to kay kining Tito 5 ang gisgutan dinhi obispo nga banas usa ka asawa dunay mga anak nga mga magtotoo. Ako kang pangutan-on kay ingon man ka pari nis Katoliko. Ang inyong mga pari karon, Barnabas usa ka asawa, naabay mga anak nga magtotoo, sumala sa bersikulo nga imong gibasa. Ang tubag na mao ingon ini. Si San Pablo ingay pagkasamang iglesia nga iyang asawa, nga iyang ipakasal. Mao nang ang mga pare tungod kay sila nagalagad man sa iglesia sama ni San Pablo. Nang ilang asawa dili asawa nga parehas sa tuwang mga minyo, kundi lang ilang ipangasawa mao ang iglesia. Kay sila nagbuhat man diha sa buluhaton ni Kristo. Nya tubag sa imong pangutana kaganiha, Buhat kapitulo 20:28. Ngayo mo ka sa teksto asa mabasa nga San Pablo may angkon ng obispo, Buhat kapitulo 20:28. Nagingon dire Brad Silverio. Bantayi ang inyong mga kaugalingon o ang tibuok nga turel. Diyan gipaluna kamo sa Espiritu Santo nga mga obispo. So doon ay mabasa. San Pablo nagsulti na. Ang akong pangutana, si Pablo ba obispo kay mo imong giingon? Ang obispo si Episo mo giingnan ni Apostol Pablo. Ang akong pangutana nimo, asa mabasa nga si Apostol Pablo obispo? Si pangutana. Asa ko nga teksto. Asa nga teksto mabasa nga si Apostol Pablo obispo kay matod mo si Pablo obispo asang bersikulo. Mao nang akong gibasa ang Buhat kapitulo 20 bersikulo 28. Miingon San Pablo nga wala ako magdiki-diki. Hinunua gimantala ko kaninyo ang tanang pagpangbuot sa Dios. Bantayi ang inyong mga kaugalingon ug ang tibuok nga turel. Diin gipaluna kamo sa Espiritu Santo nga mga obispo. Unya 2 Corinto 3:6 dili sa litra
kundi kinalang sabto na to ang kahulugan sa atong gibasa. Kay ang obispo mao ra may makaordinar og mga pare. San Pablo nang ordinar man busa siya obispo. Mao na ito ba Brad Silverio? Ang akong pangutana nimo kay imong giingon nga si Apostol Pablo obispo. Wa ko mangutana kung obispo ba nang giingnan ni Apostol Pablo nga tagda ninyo ang inyong kaugalingon. Wa mo yun si Pablo, tagdo nako ang akong kaugalingon. Ang yang giingnan, ang obispo nga tuwa sa Episo, giingnan, tagda ninyo ang inyong kaugalingon. Ug ang tibuok ka panon, dili kay si Pablo ang Pangutana. obispo. Nangutana lagi ko nimo. Asa mabasa nga si Pablo obispo? Ang tubag na to mao nga major premise. Ang apostol obispo. Buhat kapitulo 1 bersikulo 20. Minor premise si San Pablo apostol. Conclusion, therefore San Pablo obispo. Ito bag Brad Silverio sa imong pangutana kasayo na nasabto na. Mga kaigalaan, wagit katubag. Oh, ni comment sa Batod pa niya. Di mo do, masabot. Masabot. Mr. Silverio. Masabot, way mabasa. Sige, padayon sa pangutana. Padayon sa pangutana. Balik ko sa daghan nimong bersikulo ang gipanggamit. Wa man ako ni mahuman og pangutana. Kining Mateo 16 bersikulo 19. Naabay obispo naabay pare nini. tubag na mao nga ang gisultihan ang nagsulti mo si Kristo. Ang gisultihan mo si Pedro. Og maingon si Kristo ngadto Pedro, ihatag ko kanimong mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong gapuson din si yuta, gapuson sa langit. Ang imong hubaran din si yuta, hubaran sa langit. Nangutana ka doon na ba'y pare diha? Well, si San Pedro, pare. Kaya mabasa na to sa 1 Pedro 2:5 nga gitawag kitag harianon nga pagkapare. So diha sa iglesia doon ay mga pare. So kining bersikulo wa kay mabasa nga pare. Mao na ang akong gipahaluna ganiya sa akong premise nga ang akong pagpamatuod dili kay sa usa ka teksto sa Biblia kun dili mo tan-aw di. ka sa pikas. Okay, sunod nga pangutana huddo nato ni. Kining Juan 20 bersikulo 21 ug 23 naabay pare ani. Okay, salamat kay Pare ba ni sa Romano Katoliko? Time na. May gani kay na Okay. naluwas. Okay, so, nagkanindot na akong debate ka. Bastila ning akong kaatbang. Parang kulbahinam ng atong debate karon. Pangutano nako. Oh, si Ato sa gipabugnaw-bugnaw sa magkadiyot kay murag nagkadugay nagkalami ng atong lantugi karon mga kaigsunan. O sumuna ko alang sa mga bago upang niabot ang tema karon pamatudan ko nga ang mga pari sa Romano Katoliko mawang gihatagan og gahom ni Jesucristo sa pagpasaylo sa mga sala sa tao sumala sa Biblia. O ang affirmative speaker nini gikan sa Roman Catholic Church ang atong igsoon Brother Ramon Gitamundok. O ang negative speaker gikan sa Church of Christ Brother Silverio Intruso. Okay, so karon sa pagpadayon ari na ta sa negative speaker. Please welcome atong igsoon Brother Silverio Intruso sa iyang pagguba sa gipabarog sa atong igsoon Brother Ramon. Okay. daghang kayong salamat sa atong moderator. Kaninyo mga kaigsunan, mga kigalaan, magpawala tas duka karon. Na-enjoy ko ani nga debate. Tungod kay ang akong kaatbang sige panggamit og bersikulo nga sige lagi ingon masabot nimo. Okay. Ingon ang akong kaatbang si Apostol Pedro, si Apostol Pedro pare. Okay, ako kang sundan. Si Apostol Pedro pare, ingon mo doon na mo'y kadugtungan sa mga apostolis. Si Apostol Pedro naay asawa. Inyong pare, way asawa. Si Apostol Pedro naay ugangan. Inyong pare, way ugangan. Unsaon man ninyo pagkadugtong ang Apostol Pedro? Unsaon man ninyo pagkadugtong ang mga apostolis? Gaangkon-angkon mo na naingon lagi siya nga. Matod pa niya, masabot nimo. Masabot lagi nako nga si Pedro doon ay asawa. Inyong pare, way asawa. Na? Unya pa yung ingon pamog na dugtong.
Unsa man yung mga tawhana yung taon, oy? Okay. Unya, gigamit niya ang Tito 1:5. Ako na basahon aron nga musamot ni ka tinaw sa mga katawhan, mga kaigalaan o mga kaigsuonan. Siya gauna-una gamit ani nga bersikulo. Ako lang siya gipasagdan kay para nga makapatuyang siya. Human niyag patuyang padung dito sa ibabaw, ako siyang buhian aron mabundak. Okay. Paminaw mo sa bersikulo ngayahan gigamit. Tito 1:5. Okay. Matod pa din he. Gibilin ko ikaw sa Krita. Pero basahon ako ang title ha. Ang title. Kinsa ang angay. Nay qualification ha kay angay. Mayroon mo din siya. Asang basang qualification. Okay. Kinsa ang angay sa katungdanan sa pagka-ansyano o pagka-obispo. Iyan ang bersikulong gibasa. Okay. Matod pa. Gibilin ko ikaw sa Krita, sa hinungdan nga mao kini, aron sa paghulit sa kakulangan o sa pagtudlog mga ansyano sa matag usa ka lungsod sumala sa akong gitugon kanimo. Naghisgot kini nga mag-appoint og elders sa matag usa ka lungsod. Dunay kaugalingon nga obispo. Dili kay unsa pa din nga usa ka obispo daghang lungsod gidala. Okay? Bersikulo 6. Ngangong tao kinahanglan dili masaway. Ang obispo dili masaway. Padayonon. Sunod. Ana sa usa lamang kaasawa. Iyan ning gibasa. Wa din niya padayon na. Nganuman ang obispo din bana sa usa kaasawa. Kinsang mga anak, mga magtotoo. Ang obispo gawas nga naay asawa, naa pagyoy anak nga mga believer, mga magtotoo. Sige, una-unaan ni gamit. Okay. Atong ayuhon sa pagbasa. Kay wa man niya ayuha. Unsa kunong obispo? Banas usa ka asawa. Kung atong tanaw ng ilang obispo din naaman tingali, naa ba ka na'y asawa? Ha? Kung wa na'y asawa, ayay, wa na makatagbo sa gikinahanglan nga usa ka alagad sa Dios kung wa na'y asawa. Ha? Nabay obispo diha kaya itong pangutano naba si asawa. Okay, sunod. Kinsang mga anak magtotoo. Ang obispo na ay mga anak nga mga magtotoo. So, husto man ang bawal ng maggamit og kontraseptibo. Kay diri kinahanglan gani obispo na ay mga anak. So, ang obispo dili magkontrol-kontrol sa iyang asawa. Dili pwede. Obispo, isa lang anak. Samot na nga obispo, wagi anak. Ha? Sana na nimo nganong imo ning gigamit? Tanawa. Wa pa nimo ni gamita. Di ni nako. Munya mayon na ba siya? Ang ako kunong buhat, ako kunong gisunod-sunod yang bersikulo, natural kay negative side ko. Ang trabaho sa negative side, ang pag-deny sa mga bersikulo, ngayon gigamit. O sa madaya pagtuo, ha? Hisgutan pa niya ang debate nila kaganina sa unang debate. Ano man? Tungod kay, ang nag-debate ko ganina, usahay, makita na ko nga murag siya na'y nag-affirmative. Muna gitudluan ko aning iyang kauban, nga dili nako, i-deny ang iyang mga bersikulo. Gusto tayo niya, magbuhat ko akong bersikulo. Uy, duha naming affirmative. Ha? Moto ganina.
ang iyang igsuon nagamit og another bersikulo nga wa gamita sa Church of Christ. Nga naman, gusto mag-affirmative. Tudluan po ko aning iyang igsuon nga dili nako i-deny ni mga bersikulo. Uy, muna'y trabaho, Brad, sa kuhan. Muna'y trabaho sa negative side. Ang pag-deny sa mga bersikulo nga imong gigamit. Ang bersikulo nga imong gigamit, unayon nako sa paggamit batok kanimo. Muna siya ang sa negative side. Okay? Kita ba ka nagamit kong bersikulo nga wa nimo gamita? Wala! Nga naman, debater ni sa lanaw, laki sa lanaw, nagkadebate nami. Sa ilang kauban si Wendell Talibong. Kailan man na sila Wendell Talibong? Mga kigalaan, mga kaigsunan. Laki sa lanaw ito. Okay? Ha? Laki sa lanaw. Dili laki sa layaw. Okay. Sumala sa akong gibasa, ngayang gigamit ka bersikulo, ang obispo di ay na ay mga anak nga mga magtotoo. Og dili arang kabutangan og sumbong sa pagkamapatuyagon o pagkamasupilon. Kaya ang obispo, hala, unsa ko no? Kaya ang obispo, ingon nga piniyalan sa Dios, kinahanglan dili badlunganon. Unsa pa gyud? Kinahanglan dili siya magpalabaw-labaw sa iyang kaugalingon. Dili masuk-anon, dili hinginom og bino, dili tigpanukmag, dili hinapi sa talamayon nga paagi. Hinuno, maabi-abihon siya sa mga dumuloong, mahigugmaon sa maayo, mabot mo ng obispo. Sa pagyod, matarong, putli, mapugnanon sa kagalingon, kinahanglan nga mangupot siya pagayo sa kasaligang pulong ngayon sa gikatudlo kaniya aron makahimo siya sa paghatag sa pagtulunan sa matarong tuluhan. O gusab sa pagsaway kanila nga nagasupak ni ini. Muna mga igsuon sa Ginoo, ang obispo giingon din ni Apostol Pablo, banas usa ka asawa. Iya pang idamay si Apostol Pablo. Matod pa niya na si Apostol Pablo, obispo, bisan si Apostol Pablo, naghatag na og sakto nga requirements nga ang obispo, banas usa ka asawa. Nasayod si Apostol Pablo, nawa si asawa. Iya pang giingon, si Pablo, masabot nimo. Naunsan man hinuon na. Way basahay, bersikulo, ingon siya, masabot nimo. Na, mauro na'y pagtulunan. Last Nga, 10 minutes. pagkapinag masabot nimo. Ha? Way bersikulo, imong ingnon, masabot nimo. Di man ni maminaw instruction. Ha? Iya pang ingnon kasi Pedro, obispo, tinuod, di ko masupak. Pero si Pedro, nayasawa, si Pedro, nayugangan. Hambog-hambog pa. Kinahanglan nga dunay kadugtungan sa mga apostoles. Unsaon ba kadugtong? Nga si Pedro, dunay asawa, madugtong ng obispo ninyong way asawa. Unsaon na inyo pagdugtong? Ha? May manaog tulay sa takluban o tulay sa samar kay pwedeng madugtong. Pero kanang apostoles, obispo, angkon-angkono ninyo nga inyong mga obispo nadugtong. Unsa ang pagkadugtong? Ngawa mo magkaparihas ang obispo sa Biblia na asawa inyo ha. Sa mana dalaga naman ulitaw si Piat Dila. Unya inyong pag-inon nga nakadugtong mo sa apostolis. Sultihin mong lula. Ayaw lang mi.
Atong lola sa una, di ba babasahog Biblia? Kay kung mubasa ko ng Biblia, mabuang. Buang yun. Sa tao ng pagtulon-ana, oy. Tinuod pa na, mabasag Biblia, nangabuang, daghan ng buang ron, kay daghan, namasag Bible. Mga kaigsuunan, mga kaigalaan, ang mga bersikulo nga gigamit sa akong katbang, maura po'y nagbungkag sa pagtulunan nga gitudlo sa Romano Katoliko. Gamit-gamit, ani. Muna nga, kining akong katbang, moral lang yun in tao ni siya, o kanang iyang gitayhop ang lusong, nga naapay, nabilin nga tahop, pagtayhop niya sa lusong, unsay nahitabo, kamuritsing ang naong. Iyahang bersikulo raman ni akong gigamit. Wag yun ko magamit og akong bersikulo. Kay maulaw ko. Ingnon nga. Hoy, unsa man ka? Affirmative ug negative side. Ang trabaho sa negative. Kanang mga bersikulo iyang gigamit. Mura na akong gigamit. Kita ba mo? Nagamit ko bersikulo nako? Wala. Debater to eh. Mana siya. Nakaibalo ko sa rules. Sa debate. Mga kaigalaan, mga kaigsunan. Ano man? Namuti na niya akong buhok og dinibate. Nagsugod ko og debate akong buhok. Itong pa. Karon akong buhok puti na. Pero kahit maputi na ang buhok ko, makigdebate paghihapon ko nimo. Okay? So muna mga kaigalaan, mga kaigsunan. Balik ta aning bersikulo iyahang gigamit. Tanawon gyud nato ni. Anong gagamit man in tao ni oy? Ani mga bersikulo ha? Mateo 9 bersikulo 8. Ito ni tanawon. Basig na nagipari ani. Na. Mateo 9 at balik ko na kong tanaw kay basig nalipat ko. Okay. 9 bersikulo 8. Ato ning pailuban, mga kaigalaan o mga kaigsunan. Ayawat na lang, nga kamong tagaliti, Baybay Liti, Baybay City, di mo malimot ni Silverio Intruso. Bati kog ngalan, Silverio, pero kung ayohon paglitok, perting nindota, kung inyo kog tawgon, Silverio. Okay? Gikan sa root word, silver. Mo na hinungdan, akong buhok kung inyong tanawon, mura nag-silver. Mateo 8, versikulo, Mateo 9, versikulo 8. Mayong tag nanay pari ani, basahon ako. Sa pagkakita ni ini, sa mga panon sa katawhan, sila nang hadlok, og na nagdaig sa Dios, nga nakahatag sa maong kagahom ngadtos mga tao. Uy, Last 5 minutes. wa may pari ani. Mga tao man eh. Kinsa man ay mga tao ana. Uy, mga Hudiyo ni. Kay wapay mga hintil nga gi-convince sa Jewish religion ani nga time. Wa man din siya kabasa. Na kining gikatubang ni Kristo din eh. Membro ni sa Jewish religion. Di ni membro sa Romano Katoliko. Kay wapay Romano Katoliko. Sa panahon ng atong Ginoong Hesukristo nagministeryo. Pero gigamit niya. Nganong gigamit niya? Kay nakabasa man siya nga naay pulong gahom. Nya iya dayong gidungagan nga pare na gihatagan og gahom. Wa man ko kabasag pare ani. Otrohon ako basa. Paminawan ninyo na abay pare. Kay mo man ni among tema. Pamatudan ko nga ang mga pare sa Romano Katoliko gihatagan ni Kristo og kagahom sa pagpasaylog mga sala. Tanaw nato sa pagkakita ni ini sa mga panon sa katawhan. Sila nangahadlok o nanagdaig sa Dios nga nakahatag sa maong kagahom ngadtos mga tao. Di man ni pare sa Romano Katoliko, wa ni unang-una
wani maghisgot og pari sa Katoliko. Ikaduha, ang gikaatubang ni Hesukristo ani wala pay mga hintil. Kay ang gikaatubang ni Hesukristo aning panahona ang mga Hudyo nga nagbantay sa Jewish religion, wa pagani ni Christian religion ani nga time. Samot nang way Romano Katoliko. Ha? Wa pamanggani Christian religion ni. Ano man? Panahon pa ni nga sige pang gakumbate ang Jewish religion nga paningkamutan ni Hesukristo nga iyahang mabungkag kanang maong kasuguan. Okay? So, padayon ta. Wa man gihapon. Ari ko nokos Marcos 15 versikulo 16. Ginoo, tabangin ni akong kaatbang ana-anaon tagay kuan ani kanang puntos niya. Marcos 15:16. Betan-aon na to kung makapuntos ba gining akong kaatbang. 16. Verse. Okay. Marcos. Okay. O niya si Marcos. Balikan akong tanaw. 15:16. Atrasan na to. Okay? Aritas 15. Versikulo Last 2 minutes. 16. Okay. Di ara. Og si Jesus gidala sa mga sundalo. Uy, sundalo man. Unsa kani? Philippine Army, di tingali. Okay. Og si Jesus gidala sa mga sundalo ngadto sa tukaran sa awanan sa palasyo sa gobernador. Sa laing pagkasulti ang pretoryo og ilang gipatapok ang tibok bando sa kasundaluhan. O baka ni si masipyat Marcos man kung gibasa, Marcos yang gihatag. Sundalo man eh. Anong naabot man siya pari? O baka ni nasipyat, no? May tanaw na ko, basig ako'y nasipyat sa pag-record kay sundalo man naghisgutan diha. Tabangan na to, basig niya Kapitulo 16, versikulo 15 tingali. Tanaw na to, nabay pari. Og siya miingon kanila, panglakaw kamo sa tibok kalibutan. Iwali ninyo ang mayong balita ngadto sa tibok kabuhatan. Pagkapina nato 16. Ang moto ug magbabautismo maluwas. Apan ang di moto pagahukman sa silot. Wa man gihapon ni pari ani sa magkagita mangita anig pari. Pastilan ako'y gikutasan ug may pinangita ani mga bersikulo ha. Pila na lang? 30 seconds. Okay, di na lang nako ni basahon. Galangan lang naman ni. So muna mga kaigalaan, mga kaigsuunan. Nahurot na kong basa ang mga bersikulo nga gigamit sa akong kontra. Pero wag din tayo nakita na ako litra por litra, bisag dili pa mo litra. Nang pare gisugo or gihatagan o kagahom sa pagpasaylog mga sala. May rapon. Time's up. Okay, daghang salamat Mr. Silverio gikan sa Church of Christ. Karon oras na pod alang sa mga pagpangutana gikan sa affirmative speaker. Atong isuon Brother Ramon representing the Roman Catholic. Okay, 10 minutos. Well, salamat kayo atong talamdon nga moderator Brad Nante Gorgonio. Brad Silverio, ang akong unang pangutana akong ipasukad sa imong gipahayag sa Tito Kapitulo 1 versikulo 5 o 1 Timoteo Kapitulo 3 versikulo 2. Nga imong gibasa din ha ang obispo kinahanglan nga bana sa usa ka asawa. Ug imong gipasabot nga ang mga obispo sa Iglesia Katolika wa mo haom kay wa man sila asawa. Ang akong pangutana ingon ini, absoluto magyud kana siyang rekwisito sa usa ka obispo nga duna gi asawa. Sumala sa Biblia, mabasa nato nga maogyoy gikinahanglan. Dunay mga requirements. Gusto ka akong basahon o dili? Sa to pa kanang imong pagtubag atong sabton nga alang kanimo absoluto gyud nga gikinahanglan nga ang obispo bana sa usa ka asawa. Dili kaya ako lang, mao gyud nay kondisyon nga naa sa Biblia. Okay. Salamat kayo. Ang sunod na kong pangutana. Diha sa 1 Pedro Kapitulo 2 versikulo 25 giingon man
nga si Kristo obispo sa kalag. Imo ning uyunan o imong supakon? Wala man ta Obispo. maghisgot ni Kristo. Kaya Atong ako gisgutan Silverio, imo ba ning Katoliko. uyunan? Atong gisgutan Romano Katoliko. Ayaw na pag naon sa magsagsag magkani imong pangutana. Balik ta sa tema. Ang imong gipamatunan mahitungod sa pare nga gihatagag kagahom. Nganong katuma si Kristo atong hisgutan kanang pare nga gihatagag kagahom? Mr. Moderator, I would like to ask your permission to to clarify no sa akong question. Klaro man ang pangutana diri mahitungod gyud sa pari. Pamatud-an ko nga ang mga pari sa Romano Katoliko mao gihatagan og gahom ni Hesukristo sa pagpasaylo sa mga sala sa tao sumala sa Biblia. So niya dinhi ang dugukan sa ato mga pangutana og sa tubag. Ang akong pangutana, ako ramang gisundan sa gipahayag ni Brad mahitungod sa obispo nga matod niya kinahanglan gyud nga dunay asawa. Mao nang nangutana ko niya nga si Kristo suma sa 1 Pedro 2:25 obispo man. Kinahanglan tubagon ni Brad Silverio ang pangutana. Kinsay masawa ni Kristo? Kinsa mang bayhan ang gipakaslan ni Kristo? ayaw og question na si Kristo no sa mga question makaog Dios oy ang aton gidebatehan pare nga matud nimo gihatagan og kagahom nabot na mahinog kang Kristo pagbuhat og tulog tema mahitungod ni Kristo ang aton tema ron aton tiwason duwa pagani ka katiwas. Brad Silverio, ang akong di ba naghisgot ka mahitungod sa obispo? Ikaw po yung unang gahisgot ako lang gibasa ng imong bersikulo. Ang akong pangutana kinahanglan imong tubagon. Kay miingon ka man nga ang obispo kinahanglan dunay giusawa. Nya ako manggibasa sa 1 Pedro 2:25 nga si Kristo obispo sa kalag. Kung ang pangutana kinsa mang bayhana ang ipakasla ni Kristo? Wata maghisgot kung kinsay gipakasalan or pakaslan ni Kristo ang atong gidibatihan ang obispo pare gihatagag kagahom nagamit man ko ka ng bersikulo ha ikaw ang akong gisundan kay imo nang gigamit ikaw gahatag unya ako'y Okay, salamat kayo. Ah. Sunod na akong pangutana sa sige. Roma Kapitulo 15 versikulo 16. Roma Ni San 15 Pablo miingon nga sa akong pag-alagad sa mga Hudiyo, nag-alagad ako kanila ingon nga pare. Sa to pa si San Pablo pare ang pangutana mao. Matod nimo nga ang mga paring Katoliko wa mo tukma kay lagi ang imong qualification sa pare kinahanglan nga doon nag-iusawa. tempa Ang tempa pangutana ingon ini. Kinsa mang bayhan ang gipakaslan sa ni San Pablo? paminaw sa naunsa na mahinuon ning istorya ha ning gamit man ka na bersikulo wa nimo gidiscuss ang imong bersikulo ganina mo akong gidiscuss ngano magsige magkagdugang panghatag bersikulo wa gani ka pahayag ka ng mga bersikulo gamit lang gihapog bersikulo anang wa nato debatihi noon sa mga taon ni akong kaatbang tabangi Brad tabangi. Mr. Moderator, na-record mo na yung atong debate. Ako na nang nakutlo ka ng Roma 15:16. Wa dire. Pero gisundan lang nako ang iyang pag-ingon. Wala siguro ni mo ma-record, no? Ay, si Piat mo gani kag-record gani San Marcos. Mao ang pangutan na balido. Okay. Ingon man ka nga ang pare Katoliko dili tukma kay way asawa. San Pablo sa Roma 15:16 miangkon man siya nga siya pare sa iyang pag-alagad. Ang pangutan na kinsa mang bayhana ang ipakaslan ni San Pablo. Okay. Sige, tubag ako ng palihog. Ang atong gidebatihan, brother, imong pamatud-an nga ang pare gihatagag kagahom, ikaw ang nagamit anang maong bersikulo, gisundan ta ka, ikaw manggani unta akong balitad-balitarog pangutana ana, imo na mahinuong kong balihon. Ikaw gagamit anang bersikulo ha. Akong pangutana sige. sa imong pagtubag, Brad Silverio, amo bang sabton nga di ka makatugan sa ngan sa babaeng ipakaslan ni San Pablo? O sa mas pagto, affirmative ako. Nagpamatuod ba ko kinsa ngalan sa asawa ng Apostol Pablo? Saman, magbuhat na po taglain tima. Kini akong kaatbang ba? Gasag-saag. Pari lay gisgutan. Nangutanag. Kinsay asawa. Kinsay ngalan sa asawa ni Pablo. Uy, ako ba hinuya pangutanon? Wa ka magdebate, ana. Ang atong gidebatehan, ikaw gauna-una gamit nga ang obispo, ang pare, matod pa nimo,
imong gigamit ng sulat ni Apostol Pablo. Pagbasa nako, ay, ang obispo din ha, kay ba naman sa usa ka asawa. Ikaw gahatagan ng bersikulo ha. Ikaw ang takong pangutanon. Kinsay asawa, anong inyong obispo? Kay ikaw gagamit, ana. Ako na hinoy pangutanon niya, kang Pablo pang asawa. O sa kalibutan ako, muna gingon, malay ko. Okay. Sunod ka Sunod. pangutana, di man siya mo... Okay, sunod nga pangutana, sa akong pagpabarog, sa gikan sa una ug ikaduha na akong barog, akong kanunay gisubli-subli. Nga akong pagpamatud akong gipasukad sa 5 ka kadinas pangutana. Ang una nini mao nga si Kristo mipili sa mga apostoles sa makita nga paagi ug sila iyang gitugyanan sa iyang misyon ug sa gahom pagpasaylog sala. Imo ning uyunan o imong supakon? Kung ang apostoles, husto na, pero ang akong supakan ka na imong tima. Ang tima nimo, wa man ka maghisgutan ng apostoles. Husto man lang sa apostoles. Ang imong pamatudan, ang pare. Nung sama ka, pare ra, maabot na tag-apostoles. Salamat kay Abot na po tag-gahom-gahom maniron. Salamat kay Brother Silverio sa imong pag-uyon. Ang sunod na kong pangutana, ikaduha na kong premise, miingon ko, nga kadtong gahom nga nadawa sa mga apostol, gibuot kato ni Kristo ng padayon diha sa iglesia. Muuyon ka na ng pagkasultiha o imong supakon? Dili pare, wata gigahom. Muna akong gisupakan. So muuyon ka nga ang maong gahom nga nadawa sa mga apostoles magpadayon diha sa iglesia. Wata maglibatihan ng gahuma, ang atong ginabatihan, ang akong gisubakan, kay imong pamatudan, ng pare, gihatagan o kagahom ni Kristo, pagpasaylog sala, muna akong gisubakan. So klaro nga wa ka musupak. Ikatulo, nga Gisupak na ko ang pare, atong sublion na pangutana kay uyon yung supak. Kaning ang ikaduhang pangutana. Nga kanang pag-ingon ba nako nga si Kristo mibuot nga kadtong gahom nga nadawat sa mga apostoles gikan ni Kristo nga mo'y kabubuton ni Kristo nga magpadayon diha sa iglesia. Imo nang uyunan o imong supakon? ang akong gisupak kay mato nimo pare, gihataga gahom, pamatode, ang pare gihataga gahom, sig balik-balik ka ng apostoles, di man na mo yatong gidibatihan. Okay. Ah. Sunod nga pangutana. Salamat sa imong tubag. Ang sunod nga pangutana mao nga dili ba usab diha sa balaang kasulatan ato umang makita nga mga apostoles mipili silang mga tao nga musunod kanila diha sa ilang misyon ug sa ilang buluhaton o kini ilang gihimo pinaagis pagpandong sa mga kamot. Sumala sa mabasa nato sa Buhat 14:23, Buhat kapitulo 13 1 ngadto sa 3, 1 Timoteo 4:14 ug 1 Timoteo 5:22 ug Tito kapitulo 1 bersikulo 5. Sa pangutana. Sa puta na, aminaw ko. Nga uyon ka ba? Ngaon sa Diha sa bagong tugon ato makita nga mga apostoles mipiling mga sumusunod ug ila ka nang gihimo pinagis pagpandong sa mga kamot. dili pare, ang akong gisubak, imong kag pare, gihataga gahom. Naunsa man ni? Nganong ka na amang wa sa tima mo imong pangutana? Pamatudi, nga ang pare mo'y gihatagan o gahom ni Kristo. Sige, pamasangilan ng ubang tao. Di man ta mo yun. Wa man ta magdebate ng ubang tao. Ang akong gidebate nimo, akong gisupakan nimo, kay ingon ka, ang pare gihatagan o gahom. Gipangutana ta kaganina kinsang pareha, wa ka motubag. Gipangutana ta Sunod kagano pangutana. sa atagi, wa ka motubag. Sunod pangutana, kung akong mabasa sa Biblia nga ang gipandungan sa mga kamot mga pare. Pare sa Romano Katoliko. uyon nga sayop Aw. kay ning imong pagsupak. Pare sa Romano Katoliko. Mo ay imong gipamatudan. Sumalas tima. Pare ba sa Romano Katoliko? Ang imong katungod maong pagtubag sa pangutana. Uy, naunsa? Dili kay pagpangutana, nangutana naman sana siya Mr. Nangondisyon ka! Hayahay kay ka. Mangondisyon gani ka. Kondisyon na ita. Ha? Okay. Time's up. Okay. Okay. Sinan, paita. Oh, nagkalang. Palakpakan sa nato ato mga debaters karon.